magkaisa tayo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ato nga panag-uban mga kaigsunan ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayos sa Dios nga di naghatag kanato kadaugan kalampusan sa ato ang pagkinabuhi din atong napasidunggan ug atong naalagaran ang atong buhi nga Dios ug atong hinumduman nga ang Dios magabalos ug magagantig magpanalangin sa tanan nga ato ang kadaugan nga ato ang naangkon di sa ato ang pagpangalagad kaniya. Sa atong pagsugod ato ning ablihan sa pagdaig pagpasalamat pagampo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahanam o nga Dios sa makagagahom. Dios nga may naghatag kanamo kadaugan, Dios nga may naghatag kanamo kalampusan. Kanunay kang nagproteksyon sa matag usa nga mindangop bisalig kanimo, kanunay nimong giamuma ang tanan nga gikinahanglan sa imong katawhan nga nagpakabana kanunay nakinabuhi sa imong mga pulo. Ug amo kayong naangkon na sinatian ang kusog nga imong gihatag ug ang pagpanilipod nga imong pakuyog kanamo sa tanang panahon. Salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo ug kadaugan nga among naangkon ining adlaw. Bisan pa sa among panag-uban sa programang pulong mo kinabuhi ko. Salamat nga imo kaming panalanginan na usab sa mga pulong mga mensahe. Bisan Ginoo sa mga kadaugan nga among madunggan diri sa amo ang panag-uban inimong programa. Salamat Ginoo nga malig-on madasig ang tanan nga makabati sa imong mga pulong bisan sa mga awit makalangit ug sa mga mensahe nga imong ipaabot kanamo o bisan sa mga mensahe nga gikan sa imong katawhan nga ilang ipadayag kon giunsa nimo sila pag-amuma, giunsa mo sila paglig-on taliwala sa mga tentasyon. I declare blessing sa matag usa nga nakapaminaw nakadungog niini nga paong programa imo sampal silang panalanginan. Akong gideklarar ang pagpanalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon sa pagpanalangin bisan pa sa atong mga kaigsunan nga mo replay sa atong programa. Ako nagtuo nga ang Dios padayon magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga magahatod na usab og mga mensahe nga moy atong gikinahanglan sa atong panag-uban og moy atong gikinahanglan nga atong masabtan sa ato nga karong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi mga pakiguban, ilabi na sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa FM station, no? FM station 11.3. Bago man ta kong nakapanyapon pero mura nisulapid ang akong darla. Bitaw na salamat kaayo sa pagkamaayos sa Ginoo sa ato ang matag kinabuhi. Kabalo ko nga ang tanan andam na. O niya ang uban busog na, ang uban wala pa pod. Pero ako dire busog na ko, nagkaon ko daan. Para masulit na to pag hisgot ang mga mensahe nga ato karong madunggan nga giandam sa Ginoo sa atong panag-uban. Ako kamong gidasig sa pag-share mga kaigsunan tungod kay sa ato karong panag-uban dunay mo testimony, dunay mo paambit sa mga gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi likod sa iyahang pagpahilayo, likod sa iyahang mga nasinatian nga mga kagulanan, kasakitan o niya sa iyahang pagpaningkamot ihagyapon nga
nasugatan ang mga kalisdanan, mga pagsulay, og ato pod nga madunggan sa ato karon nga panag-uban kung unsay mga pamaagi og unsay iyaha nga nakatunan sa iyaha nga paglabang og sa iyang pagkaybalik sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. So ayaw mo kabalaka mga kaigso, ayaw mo og kana bitawng ayaw mo og pagduha-duha sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailaghigala tungod kay doon na tay madunggan nga testimony gikan sa usa nato sa mga listener sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko nga nanuka diha sa Mindanao. Wala pa kay ko kabalo kung asa dapit sa Mindanao. Kining atong igsuon lamang mo padayag siya sa gibuhat sa Dios sa ang kinabuhi nga maupoy mga pamaagi aron malig-on og badasig ug makakat-on pagyuta og dugang mga pamaagi aron kita mas makabantay malig-on sa atong pagpangalagad sa Ginoo samtang napatas kalibutan. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanatong tanan. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakig-uban ni Glory Donaire Fortuna. Blessed evening Pastor Gideon. Ug sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios request awit makalangit labod. Ang ato arong mga request mga kaigsonan murag dili lang usa nato mahatag mga igsoon ato sang ilaylo tungod kay dunay musod sa ato nga programa nga gikan sa Mindanao ug naa pa gyud siya sa Mindanao karon. Mutawag lang siya diri sa ato nga programa unya ihang i-share ang pagkamaayo sa Dios sa iyang kinabuhi ug mga pamaagi taliwala sa mga pagsulay ug tentasyon nga iyang nasinatian. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban mga igsuon kining kung ang lalaki babae nakapanapaw wala makahinulsol, namatay o naabdan sa pagbalik ni Hesus, makasulod ba siya sa langit? Unsaon aron dili madaog sa kaulag? Mo ni ato rong hisgutan mga kaigsuonan. Makasulod ba ang tao o ang lalaki babae makasulod bag langit o niya nagsigirag panapaw, nagsigirag pangabit, kumbaga. So mo ni ato arong putingkayon og ato ang klaruhon sa ato nga panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Og ayaw gyud mo og pagduha-duha sa pag-share niini ngadto sa inyong mga kailaghigala. Kaya mga pulong sa Dios nga ato karong madunggan maoy gikinahanglan gyud nato sa atong pagpuyos kalibutan. Kay sa ato karong pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, grabe na ka lisod ang pagpangalagad. Nganong lisod ang pagpangalagad tungod kay giklaro sa Biblia nga kung doon na tayo gisipit-sipitan nga sala, kung doon na tayo gipractice nga sala o sayop, mga buhat nga dili ikalipay sa Dios, ang giklaro gyud sa balaang kasulatan mga kaigsunan, masuko gyud ang Ginoo. Dili sa malipay nga makakita sa tao nga nagpadayon sa pagpakasala bisan kung kapila na atiman na sa Ginoo, kapila na tawga o pahinumdumi, pahimangnoy ang tao. Mao na nga ato rong hisgutan mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban. Unya para dili ta malangan mga kaigsuonan tungod kay dunay usa sa ato ang mga listeners, usa sa ato ang mga listener mga kaigsuonan diri sa ato nga programa mupabuhagay sa iyang nasinatian nga mga kalisdanan, sa iyang nasinatian nga mga kasakitan likod sa iyang pagpaningkamot. Kana bitawng grabe nimong pagpaningkamot unya naa day kaluha o kadungan nga kagulanan, kasakitan. Pero kanang tanan doon na mga rason nganong niabot na sa kinabuhi. Ang pangutana, unsay mga pamaagi aron makalingkawas kanini. Og usas ato ang igsuon nga naa karon sa Mindanao, mga igsuon mo paambit mo pa buhagay sa gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. Mo ni aturong atang-atangan mga kaigsunan sa ato karong nga panag-uban kay duna pud tay makatunan nga mga pamaagi kung unsaon aron
magmalampuson ta, magmadaugon diha sa pagpuyo sa pagkabalaan o pagkinabuhing matarong putli nga walay mansa o walay bisan unsang apan sa panahon nga kita mo atubang sa Ginoo. Og ato sang madunggan mga kaigsunan kung unsa po'y iyahang mga mensahe sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og sa dili pa nato siya pasudlon mga kaigsunan, ato sang hisgutan kining mensahe may tungod aning lalaki babae kung makapanapaw, makapangabit, makasulod ba siya, unya pananglitan, wala makahinulsol na abdan siya sa kamatayon o kaha na abdan siya sa pagbalik ni Ginisos. Ang pinakadako gyung pangutana mga kaigsunan, makasulod ba siya langit? Kay ang gisalalisan karon kasagaran mga kaigsunan sa nagalain nga mga organisasyon o sa nagalain mga simbahan sa ato ang panahon diri sa Pilipinas mga kaigsunan, murag Pilipinas ramay kasagaran na ay mga debate, pero naapoy mga debate dito sa Amerika. Lamang diri sa ato ang nasod nga Pilipinas, ato gyung makit-an o masaksihan nga walay hunong ang debate. Sigig ilog aning kaluwasan. Nga sila ra gyud na ay kaluwasan, ang ila ra gyung simbahan mo oy kanang agianan sa kaluwasan. Pero ang kinabuhi ug kahimtang layo kayo sa gihisgutan nga kaluwasan sa balaang kasulatan. Ang nindot kayo nga kana bitang tagaan og pagtagad sa hunahuna o kasing-kasing sa tao, kining pangutana kung ang usa ka lalaki o babae nga nagtuo og Ginoo, mingdawat og mingtuo, apan kanunay ragyapon nga kana bitang nanapaw, kanunay ragyapon naghimo og salawayong pakikilawas. Kung dili siya makahinulsol, maabdan siya siyang kamatayon, o niya maabdan pud siya sa pagbalik ni Ginisus, ang dakong pangutana, makasulod ba siya sa langit? Ang tubag mga kaigsunan, dili maayo nga ang imong dawaton nga tubag, ang atong hisgutan nga tubag kanang opinion sa tao. Dili maayo mga kaigsunan nga ang kining maong pangutana, ang akong opinion mao'y itubag niini. Kay dili ni siya dawaton sa Dios ug mahimo ko nga naay dakong tulubagon sa panahon nga ako moatubang sa Ginoo. Kon ang akong opinion mao'y gamiton sa pagtubag ni ining maong pangutana. So unsa man po'y mga gikinahanglan aron dili madaog sa gitawag kaulag. Kay kining kaulag mga kaigsunan, usag yun ni sa kanang bantayanan. Mao ni sinugdanan gyud aron ang tawo makasala. Ug sa diha nga ang tawo makasala, malayo siya sa panalangin sa Dios, malayo siya sa saad sa Dios. Sirado ang saad sa Dios sa tawo nga padayon nga magbuhat og sala mga kaigsunan ko sa Ginoo. Sa mo ni ato rong hisgutan kung unsa ang mga pamaagi aron dili madaog sa kaulag. Unya ato pong hisgutan mga kaigsunan kung doon na ba'y mga tao nga naas balang kasulatan nga wa gyud magpadaog aning lawas nun nga pagbati. Kining gitawag kaulag. So kung atong tan-awon mga kaigsunan ang balang kasulatan, daghan kayo mga tao diha nga nagpabilin gyud silang putli. Nagpabilin silang balaan, matarong, hangtod sila gikuha, hangtod silang nimbalik sa Ginoo. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang balang kasulatan, usa nga gihisgutan diha si Joseph. Si Jose mga kaigsunan, wala gyud siya makapanapaw. Wala siya makabuhat og sala. Wala siya magpadaog sa lawas nun nga kaibog. Wala siya magpadaog mga kaigsunan sa tanang tentasyon nga iyahang nasinatian, og ang maong tentasyon mga kaigsunan dili lang kausa ka higayon kun dili taga adlaw
taga-adlaw siyang gitintal, apan taga-adlaw usab siyang may palayo sa maong tentasyon. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, dili lang si Joseph. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, bisan gani ang mga propeta sama ni Daniel, dili nimo makit-an mga kaigsuonan nga si Daniel kanang nakahimo siya sa lawayong paghilawas. Imong makit-an nga nagpabilin siyang putli at tubangan sa atong buhi nga Dios. Bisan gani ang tanan nga mga apostoles o ang tanan nga mga magtotoo sa panahon sa mga apostoles, ang ilang kinabuhi nagpabiling putli, nagpabilin nga balaan, hangtod nga sila mingbalik sa Dios. Mao ni gipakita gyud sa balang kasulatan, buti pasabot nga sila nga mga tao nga nahiuna nato, sama usab kita nila. Sama usab sila nato nga dunay pagbati, dunay pag-ibog, kumbaga. Pero tungod kay duna sila'y dako kayo nga pag-ila sa Dios, sama ni Joseph, dako kay siya og kanang respeto, kahadlok sa Dios mga kaigsunan, nakaila si Joseph mga kaigsunan kung unsay mga sala nga makalilisang. Ikaw ug ako kinahanglan makaila gyud ta sa sala nga makalilisang. Nga dili gyud buot ang Dios nga makabuhat ang tao niini. Dili gyud ikalipay sa Dios kon ang tao makabuhat niini. Usas mga seryoso nga sala mga kaigsunan nga magdala sa kalaglagan o magdala sa tao ngadto sa kalaglagan kining pagpanapaw. Akong gipasalamatan ng Dios mga kaigsunan nga sa atong programa. Daghan kayo nga mga kaigsunan nga nagpuyo-puyo na og 2 ka tuig, 3 ka tuig, naaga ni tawag nako nga nagpuyo-puyo na siya og 11 ka tuig. Ing tawag siya nga nangayog tabang kay nagdesisyon na silang magpakasal. Naapoy ning tawag nako mga kaigsunan kaniadto nga naminyuan na sila mga anak. Nyawa gyud ay sila magkasal. Unya sa dihang miabot ko sa ilahang kinabuhi nga gihatod nako ang mga mensahe sa Dios, nagpakasal sila. Naapagyoy kanang nagpuyo-puyo mga kaigsunan nga di gyud sila makasal kay wala marehistro ang lalaki. Walay papel ang lalaki. Kumbaga kolorom. Pero sa diha nga nakadungog sila sa mga mensahe sa Dios nga akong giipaabot kanila, dunay mga testimony nga medyo nasakitan sila. Pero tungod kay mensahe man sa Dios ug nagkinahanglan man sila kaluwasan, ug doon na magilangit ug doon na po'y imperno nga ilang nasabtan sa akong pagbasa sa ilahang Pinoy-anan, nakadesisyon silang magpakasal. Ang dako kayong problema kay wala marehistro di ay ang lalaki, walay papel, kumbaga kolorom. Ang nahitabo mga kaigsunan gipalit register, gipahikay ang mao nga iyahang registration didto gyud sa kauluhan. Unya sa diha nga makakuha na siya og kana bitawng live birth, unya makakuha na siya mga kaigsunan og sinumar, dito napatigayon ang kaminyon. Nalipay ko mga kaigsunan nga nahimong kabahin ang atong programa sa kausaban, kabaguhan sa atong mga kaigsunan. Nganong kinahanglan gyud nga ang tao mabag-o, nganong kinahanglan gyud ang tao mga igsoon mahiusa. Dili kay mag-ilis-ilis og asawa, mag-ilis-ilis og bana. Nganong kinahanglan gyud nga mahiusa gyud ang lalaki og ang babae. Ang tubag mga kaigsunan tungod kay naay imperno.
tungod kay naay langit. Ang babae mga kaigsunan nga babae og lalaki nga muhimo og salawayong pakighilawas or buhat sa kaminyoon nga dili pa kasado, nakasala sila batok sa Dios. Labi na gyud mga kaigsunan kung ang lalaki o babae minyo o niya makigdulog pog laing babae o lalaki nga dili nila bana, dili pod asawa. Ang gipakita gyud sa Biblia mga kaigsunan, atong nintan-awon kung unsay gipakita sa Biblia, kung makasulod bag langit ang mga tao nga nagbuhat niini bisan kung sila na ay pagtuo. Kay daghan ra ba kaayo ron nga mga magwawali nga mingtugot nga pwede rang magpuyo-puyo, at least nagkasinabtanay. Pwede ra nga magpuyo bisag dili niya bana, bisag dili niya asawa, importante nagkasinabtanay sila. Kaysa magpuyo kas kasado, wala mo magkahiusa. Kana nga klase nga pagtulunan, doktrina na sa tao. Pagtulunan na sa tao para kana bitawng tumanon ang iyang gusto. Maunay usas mga problema sa mga simbahan nga dili sincero nga mingsunod sa mensaheng Ginoo. Atong tan-awon mga kaigsunan, kung asa padulong ang mga tao nga padayon nga nagbuhat sa buhat sa kaminyoon nga dili pagkasal, o kaha nagpadayon sa pagbuhat buhat sa kaminyoon nga dili ni asawa, dili pod bana. Usa ka bersikulo nga akong basahon diha sa unang unang Korinto kapitulo 6. Kini gisulat usab ni sa libro sa Galacia. Pero diha sa kapitulo 6 sa unang Korinto, mao'y akong basahon sa atong panag-uban. Bersikulo 9 hangtod sa bersikulo 11. Sa walay duha-duha na side kamo nga ang mga dautan dili gayod makasulod sa gingharian sa Dios. Kanang gingharian sa Dios nga gisgutan diha mao na ang bagong langit, bagong yuta, mao na ang giandaman sa atong Ginoo og mga lawak. Kanang gingharian sa Dios. Dili og dili makasulod ang mga taong dautan. Sunod, nag-ingon din ayaw pagpalimbong. So ayaw pailad. Ayaw gayod palimbong. Pagpalimbong. Kay ang mga tao nga makihilawason, kanang makihilawason mga kaigsunan, mao nang nagbuhat og buhat sa kaminyoon nga dili pakasal. Og nagbuhat sa kaminyoon, nagbuhat sa buhat sa kaminyoon nga dili niya asawa, dili po niya bana. Mga makahilawason og nagsimbag ni Dios. So buot ipasabot kani nga buhat, kani pagpanapaw, sama ra ni sa kadautan sa mga tao nga nagsimbag Dios. Ingon din o sa mga mananapaw. Katong mga minyo na o niya nakighilawa sa dili nila asawa o sa dili niya bana, mga mananapaw. O nakighilawa sa lalaki o isig ka lalaki o isig ka babae. So mo nang mga tumboy o kanang mga bayot. O kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga palapason sa balaod. Mauni mga bisyuha
nga gi-equal, gipasabot nga buhat sa dautan. Ang gingon dinhi, o kawatan, hakog, o palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa langit. Kung imo nang i-confirm ngadto sa bag-og yung langit, mga kaigsunan, didto sa libro sa Gipadayag, diha sa Gipadayag kapitulo 21, mga kaigsunan, versikulo 27, kung imo nang i-confirm dito sa diha nga munaog na ang bagong langit, bagong Jerusalem, mga kaigsunan, ingon diha sa 27, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao nga angalan na hisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. So diha giklaro, mga kaigsunan, nga bisag kapila pa mo angkon ang tao nga duna say relihiyon, duna say simbahan, bisag kapila pa siya mo ingong luwas na siya, sigurado na siyang luwas. Ang tinuod, giluwas ta sa kamatayon ni Jesus Christ. Human na ta giluwas sa dihang mituog midawat ta. Pero ang pangutana diha, kanang kaluwasan nga atong naangkon karon, ato na siyang gamiton aron makasulod tas langit. Maunay nahitabo, mga kaigsunan, nga sa mga Israelita nga gihatagag kaluwasan gikan sa gahom sa Ehipto, onya gipalabang sila sa dagat nga pula, paingon sila sa yutang saad nga maong Kanaan. Ang mga tao nga wala musunod sa tingog sa Dios, ni mamati og nagkinabuhi sa pamaagi sa Dios, wala gyud sila makasunod sa yuta sa Kanaan. Nga maoy gisaad sa Dios kanila. Nangamatay sila. Ang uban, nangamatay sila sa pinaagi sa mga ihalas nga mga mananap. Ang uban, nangamatay ra sila sa mga sakit. Ug ang uban nangamatay sa diha nga niabli ang bakba sa yuta. Gilamoy sila sa yuta. Mausab ang gipakita sa Dios sa atong pagpaabot sa iyang saad nga dili na ang Kanaan kundi ang bagong langit o bagong yuta. Mao ni pinaka klaro gyud diha sa Biblia. Usas mga dako kay problema sa kinabuhi karon sa mga tao tungod kay sa atong panahon grabe kakusog ang gitawag makauulang buhat. Labi na aning gitawag lawas nung kaibog. Kung maghisgot tag kaulag, mga kaigsunan, kana bitawng pagbati kinaiya nga dili makontrol. Unya ang giingon diha, mga kaigsunan, giklaro gyud diha nga wala gyoy makasulod sa gingharian sa langit kon magpadayon sa pagbuhat unya naabtan sa kamatayon. Pero kung nakadungog ka niining maong mensahe nga buhi pa ka, wala magpasabot nga wa na kay paglaom. Wala magpasabot nga sirado na gyud ang langit alang nimo. Sa dihang nakadungog ka, mga kaigsunan ko sa Ginoo, usa ka na kadakong timailhan nga gihigugma ka sa Dios. Usa ka na katimailhan, mga kaigsunan, nga wala kalimti ang plano sa Dios nganong iya kang gipahimugso. Sa dihang nakadungog karon ni ining maong mensahe. Kay ang Dios, mga kaigsunan, kanunay nag-abli og kaluwasan, kasiguruhan, paglaom sa tanang tao, bisan pas mga tao nga nagbuhat sa mga salawayong mga buhat samtang buhi pa. Usa sa mga
klaro nga ang Dios naghatag og kaluwasan sa tao nga nagbuhat ni ining mga butanga katong tao nga nakadungog ni ining maong mensahia. So kung nakadungog ka, mga igsuon, buot ipasabot, nagpabilin ang plano sa Dios sa imong kinabuhi nga makalingkawas ka sa maong sitwasyon. So ayaw kaguol, ayaw og kaulaw, ayaw kasakit, ayaw kasuko, kay dili na makatabang nimo. Ang imong buhaton, kung sa imong sitwasyon, wala ka kahimot sa Dios, nagbuhat ka sa supak gayud sa kabuton sa Ginoo, doon na pa'y panahon nga makalingkawas ka ni ana. Kung lalaki ka, babae ka nga nagkuyog mo, nga dili pa mo kasal, ayaw paabuta nga dunay mga katalagman, isa pa mo makaamgo. Kinahanglan mo desisyon mo duha nga magpakasal mo. Kinahanglan mahiusa mo sa atubangan sa Dios. Apan kung dili mo makasal, kay minyo ang usa ninyo o pareho mong minyo o niya nagpuyo mo, magbulag mo. Kay ang kalipay sa tao, dili kay karon lang. Dili kay dinhi lang sa kalibutan. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako kitang tanan makabaton sa wala nay katapusang kalipay. Og ang taong makadawat sa walay katapusang kalipay, sila nga mga tao nga wala magbuhat nining mga butanga. Dunay mga pamaagi mga kaigsunan aron magmadaugon ka batok niining mga salaa. Kay sa ako nang gikaingon, kung ang tao dili gyud nagtuo sa Ginoo, nag-alagad sa Ginoo apa nagbuhat ra gyapon ining mga butanga, sirado gyud ang langit. Dili gyud makasulod ang tao kung dili siya makalingkawas sa mga buhat nga dili maayo. Daghan kay mga bersikulo mga kaigsuonan. Sama anang Mateo 7:21-23 nga kanunay gipahinumdum sa Dios sa tanang mga tao nga dili gyud ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundi katulamang nagtuman sa kubuton sa akong amahan. Yani anang panahon na si Jesus miingon, daghan unya nga mga tawo miingon kanako, di ba nagwali man kami sa imong mga mensahe, nagayo mig masakiton sa imong ngalan, nagpapahawa migyawa pinaagi sa imong ngalan. Apan mo ingon unya si Jesus anang mga panahon na, pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo mga makasasala. Mao na nga kung nagtuo ka sa Dios, nagtuo ka nga adunay Dios, kinahanglan ang imong pagtuo gamito nimo aron sundo nimo ang pulong sa Dios. Buhaton nimo ang pulong sa Dios. Kay kung naa kay pagtuo apan wala nimo buhata ang pulong sa Dios, ikaw ray miunay og ilad sa imong kaugalingon aron kini malaglag. Daghang kay mga sulat diha sa Biblia mga kaigsunan, sama sa gisulat diha sa libro ni Juan, unang Juan. Sa unang Juan mga kaigsunan, kapitulo 3, nya sugod og bersikulo 6 nag-ingon, busa ang tanan nga naa kang Kristo dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala pa kakita o makaila kaniya. Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. Kay ang yawa,
nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa tao maong paguba sa mga buhat sa yawa. Mao nang si Jesus nagdala sa mga pagtulunan para mawagtang ang buhat sa yawa. Versikulo 9, dili na magpakasala ang nahimo ng mga anak sa Dios or nahimo ng anak sa Dios, kay ang kinaiya sa Dios anaan naman kaniya. Dili na siya magpakasala tungod kay ang Dios iya namang amahan. Ang kalainan sa anak sa Dios o sa mga anak sa yawa mao kini: ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isigataw, dili anak sa Dios. So diha giklaro mga kaigsunan nga pwede ang taong magtawag Ginoo, muangkon nga dunay Dios, apan kung nagbuhat ragyapon sa mga butang nga dulumtanan o tubangan sa Dios, ang Dios mismo mibilig mga mensahe nga dili siya kaila. Pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. So diha giklaro mga kaigsunan nga kung maghisgot tag langit, ang mga tao nga nagpabilin sa bisyo, ang mga tao nagpabilin sa kanang lawas nung tinguha, nagpabilin diha sa kaulag, walay abli ang langit. Dili abli ang langit alang niining mga tawhana. So unsa may buhaton sa dihang nakadungog kaniini, sa dihang nakabasa kaniini? Timan sa dihang nakadungog kaniini, usana siya sa mga mensahe nga nagpakita nga gihigugma ka sa Dios. Ayaw sayangi ang gugma nga gipakita sa Dios nga diin nakadungog karon niini maong mensahe. Ang imong buhaton duol sa Dios, uban ang mapaubsanon nga kinising-kasing og pagpangayog pasaylo diha sa imong paghinulsol sa mga buhat nga dili maayo. Unya sa dihang buhaton nimo kini, imong paharion ang mensahe sa Dios imong kinabuhi. Ang balang espiritu imong tugutan nga maoy makapanarbaho sa imong kasing-kasing, sa imong kaugalingon. Buti pasabot siya na ang imong agalon, siya na ang imong master, siya na ang imong hari. Sa tanan nimong pagabuhaton, naa na kay pagpananghid, naa na kay pagpangonsulta. Sa unsang pamaagi nga nakapananghid ka sa balang espiritu, pinaagi sa pagpakisusi o pagtuon sa balaang kasulatan nga naas. Pagtuon o pagbasa sa balaang kasulatan nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. O kaha, magpakisayod ka sa mga alagad sa Dios nga nagpabilin sa tinuod nga mga mensahe sa Ginoo. Usa sa mga bugat kaayo nga kana bitang lisod nga atubangon nga kaaway mga kaigsunan, kining gitawag kaugalingon. Mao nay pinakabugat og pinakalisod nga kaaway sa atong pag-alagad sa Dios, kining kaugalingon. Kanang kaugalingong kanang pagbati nga dili makapahimaya sa Dios. Sa atong panahon karon mga kaigsunan, daghan kayo nga maka-impluwensya sa tao. Daghan kayong kanabitaw makapainggan niyo, makapapukaw sa tawhanon or sa gitawag udnudnon nga pagbati. Usa sa mga grabe nga maka-impluwensya sa tao diha sa kaulag ang social media, kanang mga Facebook, TikTok, halos tanan nga mga apps diha sa cellphone nang imbitar og pakighilawas.
Grabe mga kaigsunan, daghan kayo mga vlogger nga hisgutan na ang gibuhat sa tago. Giladlad na nga kaniadto tinipigan. Grabe na ang panahon karon. Ang pingana na kayo. Grabe maka-impluwensya mga kaigsunan ang social media. Tungod kay makita ang makapaingganyo sa mata sa tao. Sama anang mga post diha sa uban nga mga naghimog content, naghimog mga video, o niya mo kalitra gawa sa imuhang cellphone na ay mga trending na kaayo nga mga dili na gyud kaayo, dili na wala na respetos bisan gani siyang kaugalingon. Na ay mga mugsayaw-sayaw diha nga wala na gyud tanan. Grabe na ang tentasyon sa atong panahon karon. Wala na didto sa kanang kumbaga ang tentasyon kaniadto murag imong duolon. Pero karon mga kaigsunan, ikaw na gyud mismo duolon. Kung dili ka kamatikod ug di ka kabantay nini. Unya mao ni usag yun sa mga problema sa kinabuhi sa mga magtotoo. Mao ni pinaka dako kayo nga problema tungod kay sa kakusog sa social media, daghan kayong mga batanon nga naguba ang ilahang mga pangandoy, naguba ang ilahang kaugmaon tungod sa social media. Dili lang ang kinabuhi sa mga batanon, kundili ang kaugmaon o kinabuhi pod sa mga kabataan. Tungod kay nahimong biktima ang ilang mga ginikanan sa kapaspas na sa social media. Nahimong biktima ang ilang mga ginikanan tungod kay wala sila'y panahon sa tingog sa Dios nga maoy manalipod unta kanila. Ang mga ginikanan nagbulag. Ang makaluluoy ang mga anak. Uhaw ang mga anak sa pagmahal sa ilang inahan. Uhaw ang pagmahal, ang mga anak uhaw sa pagmahal sa ilaha, paghigugmag pag-atiman sa ilang ginikanan. Mauna nga usa sa mga gitinguha gyud mga kaigsunan sa Dios nga ihang gipaabot o gibilin kining maong mga mensahe nga samtang duna pay panahon o duna pay gininhawa makalingkawas ang tao sa gitawag ilhanan sa kalaglagan. Kay kana manggon nga mga buhata mao manggon nay ilhanan sa kalaglagan. Mga buhat, mga tao nga nagbuhat ana di gyud malangit. Bisag unsa pa na kanindot ang simbahan, bisag unsa pa na ka murag nindot kaayong kana bitang karatula sa simbahan nga moingon nga we are saved Christian Church, Christian fellowship, parang inana ba? Murag nuluwas na ta. Bisag inana pa ang imuhang karatula sa imong simbahan. Or kaha bisag ang imong karatula moingon na nga wa nay satanas, wa nay yawa. O niya kanang parang mauni ang agianan paingon sa langit. Bisag nindot pa kaayo ang imong simbahan o nindot pa kayo bisag kapila pa ka moingon nga mao ni tinuod nga simbahan, mao ni tinukod ni Kristo, mao ni ang
simbahan nga maluwas gyud ang gipakita diha sa Biblia. Bisag kapila pa ta mo angkon gani nga naay Ginoo, pero wala magbuhat sa gustos Ginoo. Giklaro diha impierno ra gyapon. Muna nga giampingan ka sa Dios. Sa pagkadungog nimo ni ining maong programa, giatiman ka sa Dios. Gusto sa Ginoo nga makalingkawas ka samtang doon na pa'y panahon ug doon na pa'y gininawa. Usa sa mga pamaagi aron makabuntog ka sa kaulag o sa gitawag tawhanon nga pagbati, pulong sa Dios. Ikaduha, kung naa kay pulong sa Dios, kinahanglan naa kanunay ang paghari sa balang espiritu. Kinahanglan puno ang atong nahuna sa mensahe sa Dios o kanunay makapamuhat ang balang espiritu sa atong ginabuhi. Unsaon man aron makapamuhat ang balang espiritu, kinahanglan doon natay panahon niya. Kinahanglan na atay oras para sa Ginoo, para sa Dios. Sa taga bangon nato, dili nato kalimtan nga ang pinaka-importante nga atong gikinahanglan ang pagpanugyan sa nato ngadto sa Dios. Ang pagpaduol sa Dios, ang pagpanugyan. Pagpasalamat, pagdaig ug pagpanugyan. Lord Jesus, salamat ni ining kabuntagon. Salamat nga imo naasag magidugangan ug maayong adlaw ang akong kinabuhi. Dalaygon ka o Dios nga mag-uban ka nako. Og niining taknaa, ako na usab nga isalig ug itugyan kanimo ang akong kinabuhi. Tipigi ug dumalaha sumala sa imong mensahe. Dili patas anay ang ampo, dili panindutay. Ang gikinahanglan nga imo ning ikinabuhi. But ipasabot, taga nimo bangon, dili nimo wadon ang pagpanugyan ngadto sa Dios. Ayaw gyud kalimti ang pagpanugyan. Ang pagpangayog giya. Ug sa tanan nimong pagabuhaton, huna-huna ang anaa siya. Sa tanan nimong trabaho, ibutang sa imong nahuna ug sa imong kasing-kasing nga nag-uban ang Dios, nakakita ang Dios. Ya sa ato nga panag-uban mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon, doon na tay ipasod nga igsuon nga makatabang usab ninyo sa pakig-away sa kinaiya sa kalibutan o tawhanong kinaiya. Gitawag ni Apostol Pablo, tawhanong kailibgon. So ako sang hulat-hulaton kung mutawag siya sa ako ang number o kaha sa messenger. Kay nakaredy naman diri sa ato ang programa. Ato ning hulat-hulaton mga kaigsunan kung makatawag ba siya diri. Para ato siyang matagaan og higayon og panahon nga mapaambit niya ang iyahang nasinatian sa iyang pagpangalagan sa Dios. Nya kung naminaw ka karon, palihog lang kanang kung okay na nimo ang pagtawag diri sa itong programa, tawagi akong number o kaha messenger. Kay naka-okay na ang tanan diri sa atong panag-uban. So magulat-hulat ta mga kaigsunan sa usa sa atong igsuon
nga gipanalanginan sa Dios. Okay, ning tawag na. Mayong gabi Ay, mayong gabi sige. Tempa. Ako sa ning ikuan. Sa man Nawa man. Okay, madungog na ko nimo. Yes, Pastor. Okay, murag wala pagyapon mo sod, no? Sige, usob ko no og tawag, sis. Usob ko no og tawag kung okay ba. Kay murag na pislit na ako ganina. Sige. Murag dili pa kay kasod, no? Maningkamot ta nga madunggan og makasod siya sa atong programa. Murag maglisod man. I-off lang na siguro na ako ang video, Pastor. Nisod man to kaganina akong gitistingan. Ikuan ko no ang video. Naon ko no nato ni. Saon ni pag nisod man ni siya kaganina. Loudspeaker ra gyud. Dili man pwede. Ako sa nga pasudlan ho. Pasudlan ako ha. Yes po. Okay. Without camera, Pastor. Kana okay na nakasod na. Sige, makadungog ra kana ko. Yes. Sige. Sige. I-off lang ang camera. Pwede ra gi-off kay kuan lang ta kana nga tawag siya mga Audio. kasunan. Pwede ra gi-off. Yes po, Pastor. Sige, anya ako sang ipahimutang para kanang ato ang mapadungog og tarong ang imuhang tawag ug ang imuhang Yes po. kadaugan nga gi pasinati sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Amen po. Sige. Ipaila ang imong ngalan unya taga-asa ka para madunggan Yes po. madunggan nato dire. Hey, sige. Yes po, Pastor. Sige padayon sis. Okay na, Pastor. Okay na. Okay, may gabi sa tanan. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Salamat sa higayon nga naka-share ko sa ako ang living testimony. Itabanggit ko sa diha ni Kristo diha sa relasyon. Ako di ay si Jean Anib, taga Governor Generoso, Davao Oriental, diri sa Baksal. O nagsugod ang ako ang kinabuhi nga grabe gyud nga mga pagsulay sa edad nga 19 diha nga nagdako ko nga naara ko sa tulo ka lugar, simbahan, balay, eskwelahan. Maura gid na ang ako ang ginaliko-liko nga adtuan kay tungod usa ko anak sa pastor. Upat ni ka igsuon nagdako ko diha sa Foursquare, diha sa Dapicol. Dito nagsugod ang mga pagsulay sa diha nga naanak ko'y buot, sa diha nga nagsugod na ko og kanilaging mag-crush ana. Dito na nga nisulod jud ang rebellious spirit mga igsuon. So nakasinati ko og mga relasyon nga dili iya sa Dios. Nag-start na og gahi ako ang ulo, dili na mo tuman sa ako ang kinikanan. Bisan tuod mga pastor sila pa gisulayan jud kadto nga time na yung pagsulay nga abot hantod nga niabot ang panahon nga adunay dako kayo nga pagsulay nga niabot ato. Naminyo ko nga wala gyud dili gyud kabubuton sa Ginoo. Ning edad nako nga 19 sa ako ang pagrebelde, nigkuyog ko sa usa ka lalaki nga bag-ura na ako nakaila. Gikan patuod ko ato sa Bible School. Niuli ko kay tuod na sakit akong mama sa mayoma.
kaduha ko ning sulod sa maong Bible school kay tungod sa pagkagahi sa akong ulo gisent out ko sa akong ginikanan sa Bible school tuod man nagpamuhat ang Ginoo sa akong kinabuhi apan naagay mga times nga gamiton gud mo sa yawa no mulihok pud ang yawa kun dili ta makabantay igsuon buot gud sa demonyo nga tumpagon jud ang calling sa Ginoo sa imong kinabuhi so mao to nga nilayas ko niuban ko sa lalaki naminyo mi nabuntis ko hantod na kay balo akong ginikanan suko kayo sila sa ako Sister Jane, hantod nga Sister po Jane. pastor Katong lalaki nga imong gikuyogan, Kristohanon to? Kristohanon. Dili Kristohanon. dili Dili po. Unang Oo. nirebilde ka sa imuhang ginikanan tungod ka ang Yes imong ginikanan, wala ka gusto sa lalaki nga imuhang gikuyogan. yes pastor Sige, padayon Sister Jane. oo hantod nga walay mahimo katungod lagi nga nata sa Bible nagsunod ta sa kamot pulong sa Dios gipakasal mi tuig 2009 na minyo ko abi na ko okay na ang tanan tungod naana mi sa balay sa akong ninong kay pastor pud sa baptist akong ninong sa Surigao dito mi nagpuyo hantod igsuon nga nimbalik siya sa iyang bisyo wala ko kahibalo nga nung nimbalik siya nga grabe man jud ang akong pagpangalagad ato sa Ginoo bisan tuod on and off ang ako ang pagbasa sa iyang pulong daghan jud kayo mga kasinatian nga dili gyud maayo no bisan duha na among bata magsigira mi og kanang away nga bisag kanang na ako kanang mahuman na ang simba okay kay ko sa simbahan pag abot sa balay kalbaryo na pod murag naa sa impierno ana ba hantod nga sa time nga ning trabaho siya sa dagat gihapon iyang trabaho pastor tapos Okay. hantod na siya gitintal gid siya Mhm. mo na to nga time nga gitintal siya na nanay babae nga magbirig-birig sa iya pero ako pastor wala na sa kuha kay kabalo ko ako nasayo jud ko nga consequences sa akong gibuhat bisan minyo na mi pero nasayod ko nga grabe ang cross nga akong gipas-an kanunay ko nagaampo kanunay ko wala ko nagasulti sa akong mama kung ginaunsa ko niya ginakulata ko niya pero nagsige gyapon kog ampo ato pastor hantod ni abot ang time nga niana ko sa Ginoo one time kay bisan tuod ingon ato dili gud na ko ibulag ang pulong sa Ginoo mamatakog sa iyo mutan-aw ko sa akong mga anak mo anak gagmay pa sila mo tako nga Lord dito jud ko naka-question ko nga gibuhat man ako ang tanan Mhm. pero nga nung man nga naingon ani nagkato nga time murag bitag TV pastor nga gibalik sa Ginoo ang ako mga gibuhat na dili maayo Gipaamgo ka. yes pastor nilipod jud ko ato nga time Wow. ngayon jud ko pastilo sa Ginoo ato nga time after ato pastor wala gihapon ni hunong ang buhat sa kaaway that time na anay babae akong bana Mhm. niingon jud ko Ginoo nangayo jud ko og sign sa Ginoo ko Lord dili ko gusto nga kay sige naman to siya ug balik naman siya sa ambisyo pastor kay adik man to siya Gawa sa One time- bisyos babae, napagyud sa bisyo nga lain. adik siya pastor Adik pagkat yes siya. pastor Mhm. oo hantod nga nagampo ko kay daghan naman kong mga damgo bitaw pastor nga akong lawas nakita na ako sa dagat wala na ko'y ulo Mhm. ampo ko sa Ginoo oo muto nagampo ko pero wala jud ko nagpahibalo sa akong mga ginikanan kay ang ako manggod pastor nga ako aning binuhatan ako jud ning atubangon Atubangon. gagmay ako oo yes pastor wala, mga musta sila dili ko mutugan ang sa mga nahitabo na ako dito kay layo man na sila dili sa Oriental ako na ko sa Surigao City Mm. to that time bisan tuod mag-away mi pastor hilakra ko dili ko magpahibalo sa akong mga silingan nya moto nga time pastor nga one time bubog kayo siya nya niingon ko nga pero ako kalma lang ko kay gikan ko nagampo gikan ko nag-apil og kanang mga kuan sa simbahan prayer bitbit akong mga anak Mhm. kato nga time
grabe jud to nga away pastor to mo na gitong last nga ingon jud ko nga Lord magkinaunsa muhawa jud ko diri kay dili ko gusto nga ang akong kinabuhi mabaliwala lang tungod ng aning lalaki nga mo patay sa ako ang kuan sa akong kanang kinabuhi. So naglain Buto nga naglain gyud mo ato. Naglain gyud mo unta ato. ning uli jud ko pastor. Okay. Uli lang jud ko diri sa akong mama 2012 pastor. Ning uli ko diri kay mo na to nga time nga wala ko kasabot sa iyahan ilulgay na mi og kutsilyo pula na kay siyag mata pastor. Ito nga oo hantod ni uli ko diri 2012 nagkuan ko diri nagsigigyapon ko og hilak kay wa na ko kasabot yun nibati pud ko og kanang depression gani grabe jud depression kana bitong time nga kalami na lang kana bitong magpakamatay suicide nanas ko kasi natin pud ko hantod nga naay mga seminar nag-apil ko. Wow. Na ay mga gabilig diri nag-a-appeal ko magsigig tulo akong luha bisag nag-worship pag gani magtulo jud na akong luha lagi mga nga hantod nga na yung mga seminar nag-a-appeal ko that time nagdamgo akong mama nga nagsuot ko na siya og abaya gidrawing gyud niya pastor kung mama napagi siya sa iyang notebook naggipadaygan siya sa Ginoo nga nagsuot siya og abaya di ako ni anak pug ko nga murag akong faith ba nga ang katalawan mo og kanang eroplano. So puto nga time nga sa nilabay na ay nitawag sa iya nga friend nga nangita og kanang bitong usa ka tawo nga kanang hilig mag abi-abi nya muto nga nya muto nga ako ang gikuan sa akong mama kay Recommend. abroad lagi sa Saudi o ako ang gi-recommend niya dili kayo ko pero ako mga anak pastor gagmay pagito sila kaayo wala pay ang kinamagulangan mo pay pagtuig ang ikaduha mo pay pag 9 months man to dito jud ko nakaingon nga bisag sakit kaayo nga malayo sa akong mga anak pero ning layo jud ko muto nga adto na ko year 2012 September 26 di ko kalimot pastor niadto ko sa Manila dito another na pud nga pagsulay pastor daghan na pud kay mga tentasyon gani mo offer na ang lalaki sa ko nga biyahe mo pamilya sa Davao uban nako pero nanapoday kay gikaila-ila nga lalaki kay ni amay pag-offer. Yes pastor pero wala jud ko nagpadala sa O sa man to text-mate, chat-mate or nagkakita gino personal? Nagkita ra pastor sa kanang kay naamang ko sa Antipolo ato so dapat 3 AM muna og nako kay moadto pa ko sa Pasay kay mag-submit pa ko sa OWA sa ako ang mga papers. Okay. Oo pero wala gyud to nagsige jud og kanang nagpasalamat lang pud ko pastor kay ang akong mama bisan ako sa layo magsige gyud na siya tawag sa ako ay niya nagapahilom mo nang ganina nagsige jud kog hilak while naminaw sa imong wali gi-flashback gyud tanan gani ang kamaayo sa Dios nga ingon jud ko bisan sa ako ang kagahig ulo pero akong ginikanan na ay gihapon sa ako nakasalalay nakaalalay sa ako Wow, glory to God. nag-ampo sa kanunay sa ako Amen. bisan ingon ani nga akong batasan pero ang ko jud ko pagpasalamat nga na ako ginikanan mo nga tayo nga nakagawas na ko wala jud ko ato nakuan sa wala jud ko nadala atong lalaki pastor pasalamat jud ko dala ko jud ang buhi nato nga Dios Pero nakagawas katong ko sa Jane, kato nga lalaki ha. Imong gi-share ang imuhang kahimtang, imong problema. yes pastor Imong gi-share bisag wala pa nimo dili pa nimo kabisado ang lalaki. Girebuke gid nako siya pastor. So automatic gid mi ingon ko nga niani ko diri pumunta ako kay Tagalog man ingon ko nga pumunta ako dito hindi para maghanap ng lalaki kundi magtrabaho kasi may anak ako na pinapalaki ko. Nganong imong pong gi-share ang imong problema sa lalaki? Kay ning man siya pastor nanguta naman siya. Nang interview po siya. Okay. Oo. Pero man siya pastor kanang sa unang kita pa lang nako kay hadlok ba ang Muntinlupa pastor no daghan ba patay grabe jud pastor kay magback to
gawas ko. Ako rugod isa pastor ay alas 3 sa kadlawon no laon nimo babae ko. Ako ra isa man ning kamot ko munaog kung kinsa man dira nga naminaw karon nakaato ng Antipulo kanang lupang pula. Diha ko sa una. Kuan ko dira murag 2 months ko dira nagstay. Kay ang ako ang unsa tawag ni ang nag-recruit sa kuha ang iyang auntie kay naman sa Antipulo so dili man ko libre og accommodation need jud ko mo stay sa ilaha muna akong kasinatian hantod nga nasikog ampo patabang ko sa kong mama nga i-pray jud ko kay grabe jud ang mga tentasyon diring dapita mutula pod ni undang akong mama nagampo pod siya hantod nga nakagawas ko karon kay pag abot na pod nako dito sa Saudi pastor grabe na pod na ano po yung mga tentasyon lagi kay wala ko nag-expect ba nga ang bata nga 14 anyos pero ang lawas niya pastor dako pa nimo dako pa nimo mga dagko na sila pastor no naglimpyo ko ato pero ang kakuan lang gyud hapit ba ako dito makuan pastor maputlag liog kay ngano akong Bible lagi ipit-ipit sa akong bag nakitaan sa akong amo pula ang kolor kay giipit-ipit mo jud akong kuan nga pinaka kuan gyud sa akong hinigiban pinakadagok sa akong kinabuhi nga ingon man ang ako magunaw na magdala ko Bible makay kanang dili mo na sila kasabot ana ba sus karon kay ang mga taga Saudi di ay kabalo din na sila unsa ang Biblia so katong nga time mabang gihulam man ko kay Ramadan man to gihulam ko sa igsuon sa kuang amo dili jud nako siya amo gihulam ko kay hilig man sila maghulam-hulam dito pastor pag wala sila maid karon kay mali pud nako kay ako gihubo ang akong hijab kanang sa ulo pastor ba kay igangan manggud ko maglimpyo ko ana siguro nakarelate karon ang mga namati so ako gihukas kay para akong paglimpyo dili sa gabal karon ni sulod man tong 14 anyos pastor King kuan man sa ko grabe jud pastor kay Ramadan man so nagaampo sila inya ako pud sa taas bitbit pud nako permanente akong Bible sa akong bulsa dili man pud ko nila ginakapkapan na gikan ko to nag-prayer kay pag mag-pray sila pastor mutago jud ko na sa CR mo stop sila mo stop pud ko mo pud na ako ang nagkaturan dito pastor kay syempre nakahuna-huna man ko nga sila gani makaampo how much more ako muna nga pag mag-stop sila mga alas 3 nya alas 6, mahunong na po na sila, alas 9, hantod alas 12. So, nag-ampo ko tugikan, pag kuan ako lagi, paggawas na ko, tanggal na ako kung hijab sa kung ulo, yung sulod ang katong 14 anyos, yung tutok sa ako, diingan po ko nga, uy, hawa diri, gawas diri, ang ko nga, walad, yala anak ko sa iyaha, umagi siya na minaw pastor, iyaha man trangkahan ang pultahan, basta, ang ako yung wadyo ko ilaan gibuhat ato nag-ampo ko sa Ginoo speaking tongues ko nga ako kasabot nga murag nanginit akong lawas pastor pagkahuman di-rebuke na ko siya pag-rebuke na ko sa iya kaya doon lang ta siya murag na ay dakong kamot sa ako ang likod nga mo'y nag-ano sa iya pastor ba nagpugong buto kong gibati nagpugong sa iya niya pero kung siya gate dito kay lahi biya ilahang bintana kay di ba parehas sa tong bintana dito sa Pilipinas nga dagko gagmay biya na ilahang mga bintana dito ni patong ko sa bangko nagsagit-sagit ko may gani kay ang usa ka katabang nga Ethiopia nakadungog sa ako buto perti niyang dagan sa taas wa gid siya mo gito ang mga kahibulungan no dili lang kana kun didaghan pa pero kana ang pinakaganahan ako nga gibuhat sa Ginoo ba nga amen murag gid siya kanang glory to God pastor kanang murag na ice good siya pastor nga wa siya kalihok amen ingon gyud ako in Jesus name buhat ko sa iya buhat sa Ginoo buhat sa Ginoo gyud amen ang Ginoo gyud to pastor niya na pinagampo sa kuha labaw na gyud akong ginikana naga-pray gyud na kanunay amen muto nga pag-abli sa katabang gigakos dayon ko niya what happened muto niya anak ko nga yababa hada anak ko nga kana si aulad gusto kong hilabtan mo to nga ning naog ko dito gistorya ko sa akong amo nya nangay ko pasaylo kay gitanggal lagi na ko kung hajab nga bawal man din na siya pastor nakalimot ko lagi murag nga nangay ko pasaylo kung tangtangon ni siguro nimo na lain na ang ilahang panabot murag gihagit nimo sila parang inana bitaw ana nya ning tan-aw pa jud ko sa iyang mata nya bawal man na sa ilaha nya syempre 14 anyos kisa may magunaw na pastor no muto nga
pag pangayon ako pasaylo istorya tong iyang anak, nangayo po siya pasaylo siya nga, Gina, ayaw na lang na kuan ipadak-a, nangayo na magpasaylo akong anak sa imo. Ang katudaing bata kay na kuan day siya, first time niya nakakita pastor nga kataba nga nakalugay ang buhok. Muna ito. First time kay kasagaran gud dili bawal gud siya nga ipakita gud sa ilaha labi naglalaki. Muto nga time dalagon kayo ang tumbuhi nga Dios ang kasinatian pud nako katong naibitin katupod grabe pud to sa kwanto sa desierto kay nagdamgo na ko ato pastor nga nalagi ka ng dako kayo nga kanang murag itom nga alirong sa kuwaba. Sus karon kay pag adto na mo sa kanang bara kanang murag desierto, naghatod ko og kanang tsaa sa mga lalaki kay lahi man ang kwarto sa lalaki o sa babae, pero hadlok na ko kay syempre mga lalaki good pastor no. Hadlok gid na Dili siya. pa gyud ato ang lugar. Yes, pastor, maugid na ang akong pero while nagpadulong ko dito pastor, gigamit gyud ambot unsa to nga ang bitin gyud naka dahilan nga nung wako kasulod sa lugar sa ay kwarto sa lalaki kay may gani kinakita tong asawa sa katumurag hari-hari nila ba kay nisagit naman ko kay naalagi bitin anak dayon ang katong sa layo pa nagsige pug tan-aw nga unsa man na niya lahi man ilang bitin dito pastor kay musulod man sa buhangin musuksok man ang buhangin nya pretty ra bang dako muto nga nya dibi na nila patyon kay murag balaan man ang bitin sa ilaha dito nga lugar. Muto nga time nga dili na nila ginahulagtan pastor. Muto nga murag ginaabog lang nila ba pero pasalamat lang gihapon ko sa Ginoo kay murag motoy nakakuan sa ako aba nga dili ako ang moadto didto lahi ang gisugo. Gibira naman ko sa akong amo nga babae. Gilayo ka sa Ginoo sa mao nga trabaho. Katong nga kwarto, katong nga kwarto gyud kay daghan biya kay sila pastor kay Ramadan good magtapok-tapok man na sila nya basin og napasayawon ka dito sa lugar kabalo. Pero pasalamat ko dalaygon ang Dios kay giluwas jud ko ni hangtod nga nakauli ko 2017 katupod ang pag-uli pud nako grabe pud to nga kasinatian sa eroplano kay moto ang time sa pagkuan ni Duterte sa Manila katong APEC. Dugay kay mi pila ka beses mi nagtutuyok dito sa ibabaw. Grabe na akong una-una ato nga basig mahutdan og gasolina ang eroplano. Murag ikaunom, ikapito siguro mi ato nagtuyok sa kuan sa panganod. Grabe jud niya. Di pa man pwede malandingan kay naa pa lagi nagkuan sa airport. Hantod nga ang uban na nyagit na ang ako pastor ning kanta ra jud ko tog Amazing Grace. Nagsige ko kanta niya. Salamat sa Ginoo. Nagsige ko kanta ato. Hallelujah. Lain man ang kuan, praise the Lord. Nagkuan jud ko kung una akong mga anak ko ba nga Lord, napo ko yung mga anak Lord, ayo sa intaon ka ni anak ko ato nga time. Amen. Sige ko kanta Amazing Grace, sige ko anak. Inya hantod nga, ko salamat sa Ginoo kay mulanding na jud ang eroplano. Hantod nga kato nga time 2017 di ko makalimot tanimbala to siya. Grabe gito nga kuan pud sa Manila ato tanimbala. Muto nga pag uli na ko diri 2017 uli na ko diri sa balay sa Sigaboy nya imbis kay balik ra unta nga akong kontrata ato pero wala jud ko ning balik pastor kay nanay conviction sa kong heart ba nga di na jud ko mulakaw kay ako mga anak dagko na need na nila og kanang kauban ko anak kay wala biya sila mamara until nga another na pud nga pagsulay labi na yung tentasyon grabe jud nga nang kauban ra pud sa simbahan pastor ba nga gisulayan pud gani mi nga kana bitaw sa kadugay namo nga kauban sa kadugay na namo nga kadang panag-uban sa ministry abi na ko kada dili pud masulayan pero grabe jud na pagsulay niabot ang time nga kanang murag nanguan bitaw ko nga Lord kanang nganong lahi man ako pagbati ani nganong mibati man ko ani kung dili ni mo Lord ko ani Naibog ka, naibog. sige man naibog ko pastor naibog jud Sa ko kauban diha sa inyong simbahan. yes po nya pero kato siya permanent jud nako to gina-rebuke ba nga mawala kay lain kayo Ang imuhang gikaibgan ulitaw minyo pod. ulitaw pastor Pero ulitaw ikaw mo'y minyo. ako ang minyo pastor Okay. oh
Ay, wala na ko nasulti pa sa no, 13 years ko, bulag sa akong bana, akong bana na nailain ka ipon, na sila'y anak. Pero wala jud ko nagdasig nga mo another og kanang sa ko ang side nga makigrelasyon nga kanang makig-ipon pud og laing lalaki gani daghan jud kaayo og mga tentasyon nga niabot sa ako pero nagmadaogon gyud ang mga pagtulod-an sa akong mama. Pero ano, na gyud sa akong papa. anang panahon na Dayjen, walay Oo. mga lain nga mga magtotoo o kaha kanang magwawali nga nag-agni nimo nga okay ra na Jen, kanang okay ra Naa mo pastor, naa sa taga Davao po. sa Daghan kay pastor. sa Davao po daghan pod kay diha. Davao po, di lang ako sila i-mention, pero Yes, sa ayaw iba, lang. okay ra. Oo. Okay ra na, uy, kay, dugay naman ka dugay naman ka nga, wala na nag-uban si mong bana, yan na may lain imong bana. Ano ba? Pero nga kung ginaingon is, no, kay, ang ingon sa Ginoo, ang katulad yung byuda nga, wala na jud iyang partner. Wagid na siya ang nasa Bible. Pero dili na ko sila ginakon pastor kay basig ma-offend pud ba kay pare-parehas pud ba og kuan. Pero no, respeto ra pud ko sa ilaha pero dili jud ingon nga ni agree ko sa ilaha. Muna Amen. nga ang uban pud labaw na gyud katong time nga nakadungog ko. Si Papa man gyud ang una naminaw sa imong pastor. Iya man ang ginabuliman man gud niya ang kanang kuan. Napoy tayo nga kanang igon ko kanang mukalitra og kanang kuan play si Papa sa imong wali. Asay mo tulo akong luha dito sa likod while magluto ko kay maigo man ko pastor kanang dili gud kalikayan nga moingon ko nga ako man na Lord oy sakit po oy man ko pastor usay kanang makuan ko ba na usay nga dili na ko madawat kay sakit ana nya magpatik-atik na yun ko tinuod jud na kaayo nga usay gyud palungon ako ang kanang music ay kanang wali palungon ako ang kanang video mura mo maayo jud ko pa sa iba pastor katong nga time kay sakit gyud siya. Pero sa diha nga, nagsige ko pamalandong ba kay makaingon katong wali nimo pastor nga bisag unsa pa basta pag imudmud nimo imong simod sa pagpanarbaho kung naa kay something nga gitaguan sa imong kasing-kasing dili jud ka magmalampuson wala jud blessing putog hinay-hinay gi-accept na ko ang word sa Ginoo. Wow. Gi-accept na ko Salamat sa Ginoo. Nanay, kung pasaylo, inya, gusto din, ang ako adyang desire, pastor, kay gusto dyan ko mag-missionary. Magin na akong gusto kong masaka og bukid. Gusto kong ato sa kanang mga lugar nga wala pa nakaila sa Ginoo kanang dili na ko kanang isa ka ako mga damgo pastor makita na ko kana bitang mga tao nga nakamalong nga dagko kay mga aryos mugit na akong permanente madamguhan ana Mga tribo. oh mo good na ang ako pastor gani nakauban ko sa mga other nga mga kailan ako sa Davao sa una pero kaisa ra pud to kay naman ko nag-focus naman ko diri sa ako ang panarbaho niya nag-eskwela pud ko ato pasalamat ko sa akong pamilya kay niana pud ko nga di ko eskwela kay mo abroad ko balik pero ila yung gipanang kamutan nga makahuman ko kay napod sila abi na ko kanang ako rin nangandoy pasalamat jud ko sa akong pamilya pastor Salamat sa Ginoo. salamat gud sa kay sa Ginoo Amen. kay Glory to God. ang ako day mga igsuon ako di sila paglantos sa ako nga makahuman ko eskwela Wow. muna nga nakahuman ko last 2023 nakahuman ko sa public administration Daragon katumbuhi nga Dios kay Amen, bisan amen. tuod ako nga magulang ko sa ila pero buliagon kay ko nga time gagamit mo sila sa Ginoo nga palagaon ko. Wow. Salamat yun Hallelujah. para mga gidawat ko. Salamat sa Praise Ginoo. the Lord. Oo, hantod nga kuan ako ang kato nga pagbati karon umanan ako sa simbahan kanon na ko nagaampo sa Ginoo nga dili gyud magmudaog ang kaaway. Muna nga katong giingon ni pastor mga igsuon nga ang tao dili ba makasala sa usa ka adlaw. Yes, moingon jud ko yes kay ngano. Amen. Amen. Kung puno sa pulong sa Ginoo, sinapi gid na mga igsuon dili ni pagkaaron ingnon ha. Kadang time nga mo crave ang akong unod.
kabalo mo. Musulod ko sa CR, maghilak ko. Maghilak ko kay mga yaong tabang sa Ginoo. Wow, amen, amen. Mahal ko. Mahal ko walang tabangi in taon ko. Wala nga ano na ako sa Ginoo nga. Ang tanan-tanan. Bisan tuod. Naiusahay yun nga. Katong sabot sa cellphone, pastor, na ingon anak sa times. Usahay buhay anak ko. Nya, ano day na ko sa imuhang mga wali, imong mga awit, nag-download ko mga awit. Amen, amen. Ang kaning kwarto sa kuison kay wala man siya diri ako siya ang nag-stay diri ko pabalandong puno ang ako ang palibot og mga journal. Hallelujah. Glory to God. Karon gipiyalan ko sa Ginoo aning daycare. Dako ko magpasalamat Wow. kay naga-share ko sa akong mga ginikanan nga kanang ko wala pa mo kay daghan mga ginikanan ako pastor wala pa nakasal. Muto ko silang ginadasig. Ano ko, ayaw mo pag ano kay sa kuha mo sila nagatanaw pa sa nga agi kasal gani ka man pero nagbulag mo. Ano ko kato nga time dili to ingon nga kanang ang akong ginasulti sa ila pastor is lahi ang kanang blessing nga gikan sa Ginoo. Lahi ang kanang madawat di mo nga panalangin pag naay basbas sa atong buhi nga Dios. Amen, Muto amen. encourage nako sila nga kani gyud mo sunod gyud sa pulong sa Ginoo nga dapat gyud mo atubag gyud mo sa altar. Muto nga nag-encourage ko kay karong February 14 next year pastor kay naa man gyud mi simbahang kasalan diri sa simbahan mo to encourage nako sila ako pa to silang kumustahon Amen. kung yun. Yes pastor mo gina ang programa diri sa church po nato diri kay ato aman ni Wow, glory to God. dalay gud ang atong buhi nga Dios muna nga dili ko sa ko alang pastor ha kung ako lang dili jud ko gusto nga mulayo diri sa akong gilikanan kay Amen. pag once nga mulayo ko ang pagmaymay ana ba balahi muna nga gusto na ko nga nara jud ko diri sa comfort zone diri kay mama kay isa pa nga makasubaybay sila sa ako makita sila sa ako ginabuhat niya napoy mudasig na ay kanang mo review mas gusto gid na ko nga i-review ko pastor kaysa sa kanang i-bibi ko muna Amen, nga amen. sa panahon nga naa ang mga igsoon sa panahon nga tirahon bitaw og mga tentasyon ayaw gyud kumbaga kung mahimo ayaw gyud ninyo kumbaga kung dalaga ka or litaw ka ayaw ninyo taga mo tong gingon sa pulong sa Ginoo ayaw hatagig kanang lugar ang yawa layo jud palayo jud Ayaw hatagit Muna nga. kagayon ang yawa. oo ayaw hatagig higayon oo ayaw hatagig higayon dito muna nga nakatabang yun pastor ang imuhang pag-share nga gani katong giwali nimo gabi nga about sa kanang prophecy katong about sa kanang interpret katong about katutanan pastor gisundan gid nako ginasulat nako ang mga verses Salamat sa ginasundan Ginoo. nako praise the Lord pastor kanang makuan ko ba kanang makaingon ko mga halaoy nga bitaw no pero dili to ingon nga kanang magpa ano na ko sa among simbahan ana ampo lang jud ko pastor nga sila pod ma-encourage nga ingon ani kay gina-share man pod nako sa emoji si pastor ang imuhang kuan live. So Amen. dalay ko na itong buhi nga Diyos mga igsoon nagmadaugon gud itong buhi nga Diyos padayon gud ta dili ta mag kung naay mga solo parent dili ako lang jud kuan sa inyo ha padayon lang jud ampo lang ta sa Ginoo inya sa panahon nga naay mga tentasyon ampo gyud sa Ginoo wala jud lain natong hinagiban mao ra gyud niya adto ta sa mga leaders nato nga mo'y mo comfort nato mo'y mo dasig dili ta makighigalas sa kanang mga daotong rataan na hatag o kanang mo advice bitaw nga kalibutanon ayaw mo ana palayo mo ana dito ta sa kanang mutambag yun sa kamatuuran. So, Amen. kayong salamat, Pastor, sa higayon. Gani, Pastor, no, kanang
nakaingon jud ko nga Lord mauna ni kay katapag ato na kog Manila pastor kay katuonan kay gusto mo gud nako i-share nako akong kanang testimony basta akong kinabuhi niadto pa ko ning register pa ko sa kanang MMK gud pastor. Ah. Wala ko kanang MMK wala ko nadawat ana kanang sa PBB wala ko nadawat sa online nagano ko ano pastor. Mao ba? Tapos katong sa MOR daghan ko gipang applyan pero niingon jud ko kapag ingon nimo sa ko nga mo testimony niya na jud ko Lord this is the time. Wow. This is it, Lord. Amen. Muna ni Amen. siya, Lord. Mo to nga I'm so blessed. Blessed kay ko nga naka-share sa matag usa ka dinya mga igsoon. Enya, pastor, pwede na ko ampuan ang akong gi-share karon. Sige, Sister Jean. Sige po, pastor. Sige. Gibati lang jud nako, pastor. Sige, mag-ampo ta mga igsuon. Unya ato ang kuyogan Sister Jean. Ako Kelia Anib sa Yes, po. pag-ampo o pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Glory, thank you Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Labing gamhanan, namo nga Dios, tag-iya ka sa langit ug sa yuta. Thank you, Tag-iya ka Jesus. sa amo mga kinabuhi. Amen. Ginoong Hesus, salamat kaayo Ginoo. Nga Hallelujah. ako nagpaubos gid ko sa akong kaugalingon, Lord. Miila ko nga kung wala jud ka Ginoo, wala gid ko'y mahimo. Amen. Salamat, Lord. Bisan ba nakita nimo ang akong sulod sa akong kasing-kasing karon. Nakita nimo ang ako ang una-una, ang akong kasing-kasing, Lord. Lord, ang tanan ako nga mga kasinatian, Lord. Ang dungog o himaya. Kanimo Amen. lamang, O Dios. Amen. Katong tanan, Ginoo. Nasayod ko nga, dunay mga pagpahinumdom, dunay ka ng hatag og leksyon. Amen. Papan Lord, labot sa tanan, pasalamatan ko ikaw, pasidunggan ko ikaw kay tungod gitipigan nimo akong kinabuhi bisan asa ko moadto Ginoo. Yes, Lord. Makita gid Thank you, nako Jesus. nga ang imo mga kamot Hallelujah. kanunay gud naga ano sa ko. Yes, hallelujah. Nagabigon jud ka Glory to kanunay, God. Lord. Thank you, Bisan Jesus. taliwala sa akong kaluyahon, maluya Yes. ko sa Ginoo apan Lord, maabot ang kabugnaw sa ako ang Ginoo. Mabugnaw sa kanang dili na mobasa sa imong pulong, mabugnaw sa mga pag-ampo. Pero Lord, matinudaanan jud ka kaayo, faithful kay ka sa kuwang kinabuhi, Amen. Lord. Amen. Ginapukaw jud ko nimo Ginoo. Thank you, Jesus. How many Hallelujah. times ko nga mo-give up, pero ikaw Dios, ano ra jud ka nagapahinumdum ka nako. Salamat sa akong mga pamilya. Salamat sa Amen. kinabuhi ni Pastor Gideon, Lord. Sayang Thank you, Jesus. Saya Hallelujah. station Ginoo. Thank you, Jesus. Nga mao jud ni pukaw, magigamit nimo siya o Dios. Salamat kaayo nga bisan pa sa akong pagtuon sa basic pastoral Ginoo. Amen. Padayon ka Hallelujah. Lord nga mo gamit ka na ako. Mo pailalong pagyud Ginoo nga masabtan ang imong pulong. Gamit Amen. ako o Dios sa katapos sa mga adlaw o Dios. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, man. Salamat na imo siyang kinitan. Salamat sa imong pagunit sa iyong kinabuhi, ugan. Salamat sa imong pagligon kanina. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Salamat Jesus. sa'yo, Diyos. Salamat, Thank you, Lord. Lord. Na kinang kamagasilyo sa ako ang testimony karon. Amen. Walay buhat Thank sa you, kaaway. Jesus. Hallelujah. Napagkabit ni ini in the name Amen. of Jesus. Amen. In the name Salamat of kayo, O Jesus. Diyos. Talaygon ka Thank you, Jesus. sa tanan mga namati, Ginoo. Mahimo, O Diyos, na makadasig ka din kanila, Amen. Ginoo. Hallelujah. Nga dili, gid mo undang sa pagdutdut ug pagtuon sa imong pulong, Lord. Amen. Salamat kayo, Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Ang tanan, dungog pagpasalamat kanimo lamang, Ginoo. Amen. Amen and amen. Og amen. Thank you kaayo, Pastor. Salamat kaayo, Sister Jane. Unya, ayaw kalimte nga dunay mensahe si Jesus Christ. Yes po. Ang mensahe ni Jesus Christ, pabilin niya. Yes Pabilin po. sa iyang mga mensahe. Yes po. Yes, ang tao dunay kaluyahon. Dunay kauga sa pagpangalagad. Sa panahon nga mubati ka niini,
ayaw kalimti nga abli kanunay ang Dios, abli kanunay ang atong Ginoo. Naghulat siya aron iya kang tabangan. Hinumdumi dunay panahon gyud nga ang tao maluya. Mao bitaw nang dunay giablihan nga mga mensahe ang Dios ug ayaw ni kalimti. Sa panahon nga duna kay kuluyahon, duna kay kabug-aton, duna kay mga problema, hinumdumi dili nato na kaya kung wala siya. Ang atong Ginoo naghulat ra sa tanang panahon kano sa atamo duol. Kung dunay may mga kabug-aton, mga problema, ayaw kalimti kining pulong duola siya. Ayaw og duol og sa mga tao nga walay Ginoo, duola ang tao nga naghari si Jesus Christ. Si Jesus miingon, duol kamo kanako kamong gikapuyan ug gibug-atan, papahulayon ko kamo. Sa imuha nga pagduol, timan iduna sa isangon nga buluhaton. Ingon siya nga, Yes. og isangon ko kaninyo. Gaan ang akong isangon kaninyo. Muna, Jane, Po. ampingan ka sa Ginoo, mulampos ka. O niya, katong giingon nimo nga usahay mag-grib ka sa imuhang unod, imuhang tawhanon nga pagbati. Ipadayon ang imuhang nasugdan nga hinigiban ang pagkamay ng puon. Unya ayaw wad-a ang kinatibuk ang hinigiban nga gibilin sa Dios pinaagi kang Apostol Pablo nga gisulat diha sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 18. Yes. Ubanan ka sa Ginoo, Sister Jane, Amen. og panalipdan ka sa Ginoo nga magpadako sa imong mga anak. Amen. Unya, Amen. ayaw lang himua nga ang imuhang ginikanan, ang presensya sa imong mama, ang presensya sa imong papa mao imong comfort zone, kundili ang presensya gyud sa Dios. Amen. Kinahanglan naagyud ta sa Dios, musalig kinahanglan sa Dios ta tanan. Kung wala gyud tay mahimo ang atong mga ginikanan, ang mga tao walay mahimo kung wala siya, kung wala ang atong Ginoo. Jane, ipadayon ang imuhang kainit sa pagbasag Biblia, ipadayon ang imuhang kadasig sa pagkat-on sa mga mensahe sa Dios. Unya ayaw tagda ang tinguha sa imuhang lawas nung kaibog o lawas panginahanglan sa lawas. Ang giingon ni Apostol Pablo, patiya, buti pasabot, ayaw hatagig higayon. Ayaw tabangi ang imuhang tawhanon nga kaibog, kundili ilayo kanang sirad isya. Ingon si Apostol Pablo, ayaw tumani. Muna nga, Jane, salamat kayo sa imong kinabuhi. Thank you, Pastor. Nahimong panalangin ang imuhang nasinatian sa atong mga kaigsunan, labi na sa mga ginikanan nga dunay mga batanon. Yes po. Unya labi na gyud sa mga batanon. Unya salamat kay sa imong panahon sa ato nga programa, ang pulong mong kinabuhi ko. Thank you, Pastor. Ubanan og panalanginan ka sa Ginoo, Sister Jen. Thank you, Pastor. Thank Dalaygon you ang po. Dios. Glory to God. Ayaw ibulag ang iyang mensahe. Kung Yes, doon naman kay Pastor. higala, wala na ilain ang Biblia. Yes, Pastor. Ubanan ka sa Dios og padayon ka niya panalipdan. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Thank you, Jesus. Thank Salamat you sa po. Ginoo. Salamat sa Ginoo. Magampo ko para nimo, Sister Jane. Yes po, Pastor. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imong walay hunong nga pag-amuma sa akong isuon. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pagpanalipod sa iyang kinabuhi. Sikad pa sa iyang pagkahimugso, padayon mo siyang gigunitan. Yes, doon na may mga kapakyasan tungod kay nahimulag siya sa imong mga pamaagi apan wala nimo siya kalimti. Og niya sa karon Ginoo, sa mga buluhaton diin magdala kanimo og pagdaig, magdala kanimo og mga pagpasidungog, og akong gipangayo kanimo Amahan nga imo siyang gunitan sugod ni ining taknaa. Walay mga kaluyahon nga iyang bation, walay kaluya nga maghari siyang kinabuhi, magpabilin ang kadasig og ang kaisog sa pagpadayon sa pag-alagad niya kanimo. Og akong gipangayo nga maghari kanunay siyang kasing-kasing. Ang kinaiya nga nabatunan ni Joseph
nga doon na say tinuod nga kahadlok ug pag-ila diha kanimo. Dili gid siya mapukan sa bisan unsa mga tentasyon ug pagsulay sa iyang pag-alagad kanimo. Imo siyang gunitan, imo siyang gakson, imo siyang sapnayon kanunay sa tanang panahon. Imo siyang tagaan og kalinaw, kalipay, katagbawan nga mahimo siyang kontinto sa tanan nga naa kaniya. Salamat Ginoo nga imo ni siyang ipasinati og imo ni siyang ihatag kaniya nga mulampos gid siya siyang pag-alagad kanimo hangtod sa imong pag-abot. I declare blessing, anointing sa iyang kinabuhi. Walay mahimo si Satanas sa iyang kinabuhi. Kay ang iyang kinabuhi, imo nang gibayran. Ang iyang kinabuhi, ikaw na'y tag-iya niini. Salamat Ginoo nga dili nimo siya ibulag sa imong mga pananaw. Dili nimo siya kalimtan sa imong mga saad. I declare blessing right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Sister Jean, salamat Yes, kayo sa Pastor. imong kinabuhi ug sa imong panahon. Panalanginan ka sa Ginoo. Thank you, Pastor. Salamat kay sa Ginoo. Thank you po. O padayon. Labi na gyud sa imong nasugdan nga mga buluhaton kay gitawag ka sa Dios diha. Sige, Sister Nako Jean. sa children ministry, Pastor. Naa sa children ministry. Padayon na siya. Yes po. Nya Thank you, Pastor. katong imuhang giingon nga kanampukawon ka sa imong unod. Ayaw gyud Yes na po. siya kana bitang tagaig higayon nga Yes, Pastor. magmadaogon. Ayaw kalimtin ng tibok kinigiban nga Yes, gibilin Pastor. diha sa balaang kasulatan. Gamit kay na nimo unya. Salamat kay sa Ginoo sa imo pong Thank mga you po. ginikanan Thank you po. og sa Yes. imuhang palibot. Dalaygon ang Dios magapanalangin Amen. sa imong kinabuhi sa imong Thank you po. pamilya. God bless. God bless po. So dalaygon ang Dios mga kaigsuonan no sa kinabuhi ni Jane Conkelia anib nga nipabuhagay sa iyahang mga nasinatian sa iyahang pagpuyo sa kalibutan o samtang nagpaabot siya sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo o sa mga buluhaton diin iyahang giampingan karon nga nagatiman siya sa mga kabataan o diha sa simbahan diin sila gisaligan sa Ginoo. So daghan kaitang mga nakatunan nga mga mensahe sa iyang kinabuhi. Ang iyahang mga ginikanan, mga pamilya, nag-alagad na gyud sa Ginoo. Gani doon na gidala nga simbahan. Pero nakanindot mga kaigsunan, nindot kayo ang gibuhat sa iyang mga ginikanan. Ang akong nakita nga kana bitawng pwede na to nga himuong sumbanan ang ihang ginikanan, kana bitawng dili gyud mo surrender. Dili bitaw mo surrender. Kitang mga ginikanan, kamong mga mama diha, kitang mga papa, kinahanglan dili gyud ta mo surrender, magpabilin gyud tang amahan. Magpabilin tang ina, magpabilin gyud mong amahan, inahan. Magpabilin ta ginikanan sa atong mga anak. Usas ato anasad nga nadunggan no nga kana bitawng nilayo og ni rebuilde ang iyahang anak tungod kay wala gyud maminaw sa ginikanan. Bugat gyud alang sa ginikanan kung dunay anak nga dili maminaw sa mga tambag para kaugmaon sa ilang mga anak. Bugat na sa mga ginikanan. Unya naminyo siya nga kana bitang wala mapahilo na kay una nakasal man tuod sila pero ulahin na. Doon nay kana bitaw nga naanay kumbaga nanay mansa. Unya nakabuhat nagdili maayo. Og matud pa sa atong igsuon nga naani pod niya ang resulta sa buhat niya nga dili maayo. So mo na giingon gyud sa Biblia nga kung unsay imong gibuhat karon, imo gyud nang masinatian. Kung dili maayo ang imuhang buhaton karon, dili gyud maayo ang imuhang masinatian sunahan. Kung magtanom ka og hangin, grabe ang imong anihon. Muna nga ang nakanindot gyud sa
kinabuhi sa atong isuon tungod kay duna say ginikanan nga dili mo surrender, dili kana bitaw, dili mo muingon bitaw nga musalikway, magpabilin siyang ginikanan. Sa mga kaigsunan nato karon nga dunay inana og sitwasyon, usa sa mga pagdasig nga kung ang inyong mga anak kana bitaw nakadesisyon sa buhat nga dili maayo, ayaw gyud wad-a ang inyong pagkaamahan, ayaw wad-a ang inyong pagkainahan, pabilin nga mubarog, nga mananda, manalipod, muunong, mumaymay, mugiya, kay wala nay lain nga makatabang sa inyong mga anak. Wala nay laing manalipod nila. Kitang mga ginikanan. Kita ang mga ginikanan maoy pinaka sinugdanan o katapusan nga maoy manalipod sa atong mga anak. Niya, usapod sa ato agyon nga hinumduman sa tanang panahon, kanang dili bitaw nato isugid ang atong mga problema sa mga tao nga magpakisayod. Labi na gyud kung wala ta kaila sa mga tao nga magpakisayod. Niya usasad nga atong likayan mao ni, kung babae ka, ayaw og pakigtubay og pakigistorya sa lalaki. Labi na kung personal na ang hisgutan. Labi na kung kahimtang na ang hisgutan o relasyon na ang hisgutan. Para makalikay ka sa tentasyon. Para dili ka madisturbo sa imuhang pag-alagad sa Dios. Kung ikaw lalaki na ang kay problema sa imuhang pamilya, sa imong asawa, ayaw ni isumbong ni bisan kinsang babae. Isumbong na ngadtos alagad sa Ginoo nga lalaki. Ikaw pod nga babae, kung naa kay problema sa imong bana, ayaw na ipanugilo ni bisan kinsang lalaki, labi na kung dili nimo kaila. Kay giablihan nimo ang tentasyon o gi-welcome nimo ang dautan kung maunay imuhang himuon. Labi na kung imong i-share ang imuhang kahimtang ngadto sa lalaki nga dili nimo kaila. Bisan gani kung kaila, dili gani na maayo gyud nga imong i-share ang imong problema sa imong bana sa lalaki. Gawas lang kung imong papa, gawas lang kung imong igsuon. Muna nga ang nakanindot yun sa atong igsuon nga ni share sa iyahang kinabuhi, ang akong nakita mao ni, bisan ko napakya siya, wala siya malimot nga ang Dios madinawaton, mapinasayloon. Usag yun nga akong nakita nga sa panahon nga dunay say kanabitang grabe nga problema sa pagbati, sa kanabitang hunahuna sa sitwasyon, kay maugyo na pinaka lisod kaayong kanabitang ibalanse, lisod kaayong moingon ta nga lisod kaayo siyang i-manage kanang magdungan ng kalisod sa imong nahuna, magdungan pag musabay pag yuning kalisod sa pagbati, naapag yo'y kasamok sa imong nahuna, daghang kay mga pangutana, nya naapag yo'y mga pagbati nga mura bitaw kag nibati og kauhaw, nibati ka og kanang matod pa kag-grave, no, kanang kagutom. Unya makit-an nimo ang sitwasyon nga murag wala na gyoy agianan pa, wala na'y paglaom pa.
Nya naa kay gibati nga kahadlok, naa kay gibati nga kalibog, pero kanang tanan imo na siyang malabangan kung muduol ra gyud ka ni Jesus. Ang nakanindot sa igsuon ni Sister Jean kay dili siya malimot sa pag-ampo. Dili siya malimot sa pagpangamuyo kanunay sa Dios. Mao gyud nay usa sa mga hinigiban nga gihisgutan sa atong Ginoong Kristo nga maoy iyang gigamit pag-training sa iyang mga tinun-an. Iyag yung gitudluan ang iyang mga tinun-an nga miingon gyud didto si Jesus nga pag-ampo mo aron kamo dili madaog sa panulay. So bisan unsang klase nga mga tentasyon magmadaogon ta kung kadunay tang mainampuon. Mo nang naay mga kantas mga bata bitaw, read your Bible, pray every day. Pray every day, unya mugro ka. Buti pasabot, malig-on ka. Dili ka basta-basta mapukan, ug di gyud ka mapukan. Og nindot kaayo ang nasinatian sa atong igsuon kay bisan sa kadaghan nga mga delikado nga mga naagian. Grabe nga kalisod nga iyang nasinatian nga nalayo siya sa iyang mga anak, o iyang anak, nalayo siya sa iyang ginikanan, nga didto ra gid unta ang pinaka-safety nga iyang nakita. Pero sa kahigayunan nalayo siya. Unya daghan kay siyang nasinatian sa gawas sa nasod. Pero imong makit-an diha, wala siya kalimti sa Dios. Dili gyud malimot ang Dios sa tao nga dunay nag-ampo. Kay usas mga importante dinhi mga kaigsunan nga atong nadunggan karon kining pulong pag-inampuay. Grabe ni ka-importante sa atong pagpuyos kalibutan. Ang mga ginikanan dili gyud malimot sa pag-ampo sa amahan para sa mga anak. Kitang mga ginikanan, mga kaigsunan, dasig nako ninyo. Ikaw nga mama, ikaw nga papa nga naminaw karon sa tong programa, batasana ang pag-ampo sa Dios para sa inyong mga anak. Dad-a kanunay ang inyong mga anak sa inyong mga pag-ampo. Pangayo-a kanunay sa Dios ang pagpanalipod. Dili og dili malimot ang Dios sa mga pag-ampo sa mga ginikanan para sa ilang mga kabataan. Maunay dili nato kalimtan mga inahan, mga amahan nga naminaw sa atong programa. Palihog ayaw kalimti ang pamaagi nga inyong nadunggan nga naghatag og kadaugan og kaluwasan sa kinabuhi ni Jean. Ang pag-ampo sa ginikanan, ang pag-ampo sa mga ginikanan ni Jean kanunay kanang gipatalinghugan sa Dios. Bisan kon napukan ang atong igsuon, apan wala mapukan ang iyang ginikanan sa pag-ampo sa Dios para sa ilang mga anak. Andam kanunay ang iyang ginikanan sa pagsapupo. Andam kanunay ang iyang ginikanan sa pagdawat. Nindot kaayo kung inana ang ato ang barugan nga batasan nga ginikanan. Dili ta mo surrender. Kamong mga inahan, kamong mga amahan diha, ayaw gyud mog surrender. Sa pagdawat, pag-atiman, sa tanang sitwasyon, sa tagsatagsa nato ka mga kabataan. Nya ayaw kalimti kanunay ang pag-ampo. Batasano nato ang pag-ampo sa Dios para sa atong mga anak. Dili lang sa atong mga anak, sa atong mga pamilya, mga parente pag umangkon sama sa gibuhat ni Abraham nga kanunay siyang nag-ampo sa amahan para sa iyang pag-umangkon nga si Lot nga didto sa Sodoma Gomora. Giluwas sa Dios si Lot ug ang iyang pamilya tungod kay naay nag-ampo sa Dios. O niya, sunod nga dili nato kalimtan sa gipaambit o gipaabot ni Sister Jean
kanang paghatag yun og panahon sa Biblia. Ang akong ikadasig mao ni, kung unsa may kapakyasan nimo kagahapon, unsa may imong kasalanan nga imong nabuhat kaniadto kagahapon, ayaw na ibutang sa imong nauna ug sa imong kasing-kasing. Ayaw na paharia. Kalimti na to kay gikalimtan na nas Ginoo. Ayaw og kana bitang ayaw mahayi ang tanan. Kay ang tanan nga mga panghitabo nga imong nasinatian, dunay katuyuan ang Dios ug dunay pagtulunan ang Dios nga imong nakatunan. Og kanang imong nakatunan mao na imuhang gamiton sa pagpadayon nimo sa paglakaw sa imong pagtuo sa Ginoo. Ang imong nasinatian nga diin wala ka kalimti sa Dios, wala ka pasagdi sa Dios, sa imong mga ginikanan, maunay imuhang kanang himuong baruganan, himuon nimo nga taming, himuon nimo nga kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Daghan kay itang nakatunan sa kinabuhi sa atong igsuon nga mipaambit sa iyahang kinabuhi. Una, pagka mainampuon. Mainampuon ang ginikanan, safety kanunay ang mga anak. So gidasig ta sa Ginoo kamong kitang mga ginikanan, kamo diha nga mga ginikanan. Gidasig ta sa Ginoo nga iampo nato kanunay ang atong mga anak. Ikaduha, wala ibulag ni Jin ang pulong sa Dios. Wala siya muhunong sa pag-ampo sa Ginoo. Niadto man siya sa layo nga dapit, layo ug dili gyud kaya nga abuton mga kaigsuonan sa ginikanan ni Jin. Pero giatiman sa Dios. Giproteksyonan sa Dios. Bisan pa kung doon naman siya mga kasaypanan sa iyang pagpanarbaho kay matod pa po sa atong igsuon nga nihatod pog mga mensahe katong ikuha niya ang iyang pandong o niya matod pa sa uban manggong mga nasod ang buhok sa babae mo'y attract kay na nila. Kung kuan pa sa uban pa murag kuan na tentasyon ba. Mo na nga gipanalipdan po sa Ginoo o gipamatud-an sa Dios ang iya mga pulong nga kung sampito nato siya luwason ta niya. Unang dili nato kalimtan bisag asa ta nga dapit ug bisan asa ta nga nasod. Timan naatay Dios nag-uban nato. Bisag unsa na kadelikado, bisag unsa pa na kakuyaw. Pero timan sampiton ra gyud nato ang Dios. Mutubag siya nato. Lamang mao ni angay natong hinumduman. Sigurohon nato nga wala tay giuyunan nga sala sa kalibutan. Wala ta magpabilin sa sala. Ang kinabuhi sa tong igsuon, iyahan ang peryodan ang iyang kasaypanan sa pagpili og bana. Muna nga sa mga batan-on sad, kamo diha nga naminaw karon, babae ug lalaki, ayaw pilia ang hitsura, pilia ang kinaiya. Pilia ang kinaiya. Kay kanang hitsura, kung maayo og kinaiya, madala ang hitsura. Pero kung bisag unsa pa na kagwapa og grabe ka bati og kinaiya, labi na kon wala sa Ginoo, dako kay nagproblema. Labi na gyud kung wala sa Ginoo. So usas mga angay natong itudlo sa tong mga kabataan o kabatanunan, kadalagahan, dili gyud nato
kana bitang undangan sa pagmaymay. Kay matag karon og unya ila ra gyud nang mahinumduman. Samtang magtubok magdako atong mga anak sa maragod dato nga kaniadtong bata pa ta, nakasinati man gyud ta nga nakaila man gyud ta sa kinaiya sa tao, maibog gyud. Ikaw ug ako pareho ra gyud tang maibog. Elementary ko sa una, grade 3 ko sa una na maibog na kog babae. Pagka grade 4, grade 5, grade 6, ibog na. Hangtod sa first year high school, second year high school, padala-dala nagsulat. O niya, mao gyud na papel sa kinabuhi sa tao. Pero nakanindot mao ni, ang ginikanan nga dili gyud mo undang sa pagmaymay, pagpahinumdum, dako kay nang ikatabang sa pagdako sa mga anak. Muna nga usa sa mga hagit sa mga ginikanan karon. Una, kining pag-ampo. Dili nato kalimtan ang pag-ampo. Sunod, ang pagmaymay. Ang pagtudlo sa atong mga anak. Dili nato undangon ang pagtudlo gyud ato ng trabaho nga gikikan gyud sa Ginoo. Mga ginikanan tudloi ang inyong mga anak kay hinumduman gyud na nila sa tibok nilang inabuhi. Mao nay sulat ni apostol ani Haring Solomon. Unya sa matag usa nato, dili nato kalimtan ang pagpakigsulti sa Dios, ang pagampo kanunay sa Dios o pagbasag Biblia. Tinuod sa atong igsuon matud pa kanang doawon siya siyang tawhanon nga kanang pagbati. Pero usa sa ako ang atong nadunggan ang bugtong hinigiban pagampo. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Jane Coquilla Anib, sa imong paghatag og panahon, og ako nagtuo nga daghan nato mga kaigsunan nga napanalanginan sa gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. I-bless ka sa Ginoo. Og salamat kayo sa inyong nga pakig-uban no sa ato nga programa. Og ako nagtuo nga sa inyong nadunggan nga mga mensahe sa atong igsuon na amoy nakuha nga mga pagtulunan, mga pamaagi aron dili gid ta malayo sa saad sa Ginoo nga iyatang lalinon. Dili lang yun nato kalimtan. Dunay langit, dunay impierno, dunay impierno, dunay langit. Ang tanang tao gitagaag kagawasan. Apan padayon ang Dios nga nagiya og nagtudlo aron ang kagawasan nga gihatag sa Ginoo iyaning gamiton para pilion niya ang langit. Sa mga kaigsuonan nako nga kana bitawng nagpuyo-puyo pa, ayaw ninyo na ipadayon. Kinahanglan inyo na ng kanang butangan o kinutuban. Kuha mog sinumar, kuha mog marriage license, apply mog marriage license sa inyong lungsod, sa inyong munisipyo. O niya duol mo og kanang makakasal like sa huwis, sa mayor, o kaha sa mga pastor. Kinahanglan inyo na ng butangan o kinutuban ang pagpuyo-puyo. O niya katong mga nakapanapaw, kinahanglan inyo na siyang hunungon. Inyo na ng isalikway, duulon ang Dios sa kinasingkasing, uban sa kinasingkasing nga paghinulsol. O niya, ayaw gyud uyoni ang sala. Ayaw uyoni ang sala. Ang sala gyud na. Ang dautan gyud na. Dili gyud na pwedeng ma-okay. Pakiguban mo sa mga Kristohanong seryoso. Ayaw mo pakiguban anang mga Kristohanon nga nagdala sa mga pagtulunan sa tao.
sama sa giingon sa atong igsuon nga daghan mga pastor sad, mga magwawali, mga Kristohanon nga nag-agni niya nga pagminyo na dyan. Kay dugay na bitaw to. Walay bag-o o dugay sa pulong pagpanapaw. Bisag unsa pa ka kadugay nga nagbulag, bisag pila pa na katuig. Kung makigtipon kag laing lalaki o babae, pagpanapaw gyapon kana. Munang ako ang gidasig yun ang tanan. Pilian ninyo ng inyong duulon. Pilia o panidin ng mga simbahan. Kanang simbahan gyud nga nagtudlo sa hingpit diha sa balaang kasulatan. Nagtudlo sa mensahe sa Dios para sa mga bana. Nagtudlo sa mensahe sa Dios para sa mga asawa. Para sa lalaki, para sa babae, para sa mga ulitaw, nga dalaga, sa tanan. Nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Ang Biblia dili kulang. Hingpit ni nga giya. Unang atong programa nga nagdala sa awit ang pulong mo kinabuhi ko. Nga ang Biblia igo na. Hingpit na nga maoy akong giya. Wala na way kulang ang Biblia. Dili og dili kulang ang Biblia. Grabe sa kahingpit. Sa tanan nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Ang Biblia maoy makatabang. Unang akong magdasig, pasagin mo og Biblia diha. Ayaw mo og tago og kanang ayaw mo og palaban anang pulong busy pastor. Ayaw mo anak palaban. Hunungan na ng pagpalaban anang muingon ta nga busy pastor, di ko ka basag Bible. Wala ko kasimba kay busy. Pwede ka kasimba bisag ikaw ra usa. Pwede kang makasimba bisag ikaw ra usa. Ayaw kalimti ang pagbasag Biblia. Labi nag ikaw ra usa. Pagampo, pagpakigsulti sa Dios. Unya minaw kag mga awit makalangit. Sama sa gibuhat ni Sister Jane. Kanunay siyang naminaw og mga awit nga makalangit. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Nga maminaw ka anang mga kantang love songs. Unya pagpapukaw sa imong tawhanon nga pagbati. Ilayo ang imuhang igdudungog sa tingog sa kalibutan. Ipaduol ang imong igdulungog sa mga tingog nga gikan sa atong Dios. Minaw kag mga awit magkalangit. Kanang mga awit nga makapaduol kanunay diha sa Ginoo. Minaw kag mga wali nga makapadasig o makapaligon sa imuhang paglakaw diha sa pagkabalaan o pagkamatarong nga maoy gikinahanglan sa ato niyang pagatubang sa Ginoo. Unya labaw sa tanan. Ibutang sa imong nauna nga wa kay mahimo kung wala ang Dios. Wala tay mahimo. Bisag unsa pa kadaghan ang kwarta. Bisag unsa pa kadato. Bisag unsa pa ka maingon kang pagkamalipayon. Dili na mo'y tinuod nga kalipay. Temporary lang namang na. Di na gani mo abot og usa ka tuig. Kung nagmalipayon ka karon tungod lang sa butang, tungod sa imuhang pagkakwartahan o tungod sa unsa may imuhang ipangandoy na abot. Timan kung nangandoy kag mga butang sa kalibutan, ug maunay imong kalipay timan maura punay magdala nimog problema. Pero kung ang imong pangandoy ug ang imong kalipay ang presensya sa Dios, ang mga butang nga nimo maunay mahimo nimong kaabag. Damor kang malipayon, damor kang magmalinawon, damor kang dunay katagbawan og kinihangtod-hangtod sa kangturan. Kun ang imong kalipay mao ang presensya sa Ginoo, ang pagpaduol sa Ginoo. Og damor kang pauswagon, damor kang panalanginan, og damor kang proteksyonan. Timan kung dapig ang Dios nimo, dapig ang Dios nato.
walay madaugon, walay makabuntog, walay bisan kinsang magmadaugon, bato kanato. Ingon ang mensahe sa Dios pinaagi kang Pablo, kung dapig nato ang Dios, walay bisan kinsang makigbatok kanato. Muna nga salamat kay sa Ginoo nga sa atong panag-uban sa pulong mo kinabuhi ko, gipangga ta sa Dios. Natugkad na to ang ihang kanang walay hunong nga pag-amuma ug pag-atiman. Nya dili na to ihikaw og idalo ni ngadto sa uban. I-share na to ni sa ato ang mga kaigsuonan. Nya kung doon na mo'y mga testimony ba kay kuan pa man gyud to, no, ang ato ang kuan gigamit ang usa pa nga kanang usa pa nga linya mo nang medyo karat-karat. Pero kung doon na pag mo tawag sunod na tong live, tawagi lang ko daan o kaha i-communicate ra ko daan para atong andamon ang imuhang kanang nasinatian. Pwede ra gyud ko nimong chatan sa akong account Gideon Candelario, o pwede ra gyud ko nimong tiksan sa akong number 0932-6384134. 0932-6384134. Salamat sa Ginoo sa tanang panahon nga diin iyatang giatiman sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Oras ato nga programa alas 9:30 na sa kagabion. Oras na sa akong pagpanamilit diri sa atong panaguban. Magampo ta og pasalamatan nato sa ang Dios sa kalampusan, kadaugan nga atong naangkon og nabatunan, og bisan sa mga pulog mensahe nga diin ato ang nasabtan ang mga pamaagi sa Ginoo sa atong igsuon nga nipabuhagay o nipaambit diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, no? Si Rose Bisin, amin, kaayo Pastor Gideon, pinaagi sa imong kinabuhi, daghang mahayagan sa pulong sa Ginoo. Pinaagi gyud na sa kanang bitawng plano sa Ginoo. Sa Ginoo ra gyud tanan. Trabaho ni sa Ginoo, gidasig ra gyud ko. Aron ang iyang mga mensahe moabot sa matag usa, aron ang kausaban makit-an sa Ginoo. Og dili niya ihikaw ang panalangin niyang giandam kanimo kanato tanan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-atiman sa imong mga katawhan nga kanunay nangaliupo kanimo, kanunay nagampo diha kanimo, og imong gipaabot kanamo nga ang mga sakripisyo sa mga ginikanan sa pagpaduol nila kanimo dili gyud ay makawang. Wala mausik ang mga bakho ug mga paghilak sa mga ginikanan para sa ilang mga anak. Wala nimo kawanga ang ilang pagluhod ug ang ilang pagpaubos. Imo kaming gidasig sa mga buluhaton nga gikinahanglan namong buhaton para sa among Pinoy-anan ug ilabi na gyud sa tagsa-tagsa namo ka mga kabataan. Salamat Ginoo nga imo kaming gitudloan bisan pa sa tagsa-tagsa ka mga inahan, amahan nga naa karon sa tagsa-tagsa ka Pinoy-anan. Salamat nga imo kaming gipahinumduman kung unsa ka importante ang pagkamay nampuon diha kanimo. Salamat Ginoo sa kinabuhi ni Sister Jane, sa mga alagad nga iyang mga ginikanan. Salamat Ginoo, imo silang gunitan, imo silang lig-unon, lipayon, imo silang tagaan o katagbahuan sa tanang panahon. Salamat Ginoo sa ilahang kinabuhi nga imong ipanalanginan. Salamat sa imong pagpanalangin. Bisan pa sa ilahang tigumanan, salamat nga imong palambuon o pauswagon daghang mga tao nga imong gamiton nga imong panalanginan aron ang mga buluhatong panginahanglan sa ilang simbahan o sa simbahan nga diin sila imong gipialan walay makulang ug unsa may ilang gikinahanglan. Ako silang isalig ug itugyan kanimo ug akong gipangayo kanimo Amahan
nga ligunon nimo pag-ayong imong alagad. Ang amahan ug ang inahan ug ang mga igsuon ni Sister Jean. Salamat nga imo silang ligunon sa tanang panahon. Imong ipadala kanunay ang imong gamahan ng mga anghel nga maoy mag-amuma sa ilahang tanang kinabuhi ug sa mga buluhaton sa tigumanan diin imong gisalig kanila. Bisan pa sa akong mga kaigsunan karon nga nakadungog nakabati sa imong mga mensahe ug sa mga pamaagi nga diin among nakatunan, salamat nga imo silang ligunon ug dasigon sa pagsubay niini kay ang imong mga pamaagi dili man gyud mapakyas. Salamat amahan, bisan pa sa kinabuhi sa mga kabataan-kabatanunan, kanunay nimong gitipigan o kanunay nimong gipahinumduman kung unsaon pagdumala samtang doon na pa'y panahon. Salamat Lord sa programang pulong mo kinabuhi ko nga padayon nimong giatiman o giamuma gitagbo ang unsa may mga panginahanglan. Sa among pagpangatulog karon imong iblas. Bisan pa sa akong mga kaigsunan nga naa sa gawas sa nasod, dili sila malimot kanimo. Dili sila malimot sa pag-ampo o pagdaig, pagpasalamat, pagsimba kanimo. Salamat Lord sa imong pagdasig pagpahinumdum kanamo. Wala gyud may mahimo kun wala ka. Nagkinahanglan kami kanunay sa imong presensya. Nagkinahanglan kami sa imong pagpanalipod. Busamahan among isalig itugyan diha kanimong kinabuhi. Ug amo kang daygon, simbahon, halaran, amo kang pasalamatan kay alang lamang kanimo ang among kinabuhi ug ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, himaya alang lamang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Talaygon ang Dios nga nag-atiman kanato ug naghatag kadaog kag kalampusan sa atong programa. Akong gidasig, ayaw ninyo ikaulaw, ayaw ninyo kanang usiki ang gipasinati sa Dios sa inyong kinabuhi. Ayaw ninyo idalo ang inyong nakatunan nga mga pamaagi sa inyong pag-alagad diin kamo gipanalanginan. Ipaambit na sa itong mga kaigsunan ug ipabati, ipadungog na ang mga kadaugan sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ayaw na tagui, ipaambit na diri sa itong programa. Kung unsa man ang imong nasinatian kaniadto, makatabang na sa imong mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa, labi na sa atong mga tanang FM station. Salamat ko sa Ginoo nga dunay usa ka FM station nga ibaligya. Gipalit na siya og 60,000 pero ibaligyag 30,000. Unya pasalamat ko sa Ginoo ana nga ato nang matukod dito sa Linantuyan. Kanang Linantuyan mga kaigsunan, bukid na siya sa kuan. Kanang bukid na siya sa gihulngan. Nya ang barangay Linantuyan naagyo na sa nagtungtong na sa bungtod. Unya makita niya ang kanlaon, makita niya ang oksidental ug oriental. Daghan ka isyang mga dapit nga maabtan kung mamoy mabutangan natog FM station. Unya kanang FM station maunay magdawat sa atong programa. Maunay gibuhat sa Dios sa atong kapanahonan karon. Nga dili lang Facebook Live o sa gitawag Facebook madunggan ang pulong sa Dios kundili pinaagi usab sa mga FM transistor radio. Mao na nga salamat kay sa Ginoo sa iyahang paghatag niini nga mahal man ni siya kay kaniadto dool ni siya 100 unya matud pa sa tag-iya niini nakagasto gini siya og 60,000 pero ibaligya ra niya og 30,000. Munang akong gipasalamatan ng Dios nga ato na siyang makuha, ato na siyang matukod og mabutang dito sa Linantuyan para ang mga tao ditong lugar makadungog sa mga mensahe sa Dios
pinaagi ni atong programa. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-atiman, dili lang sa imong kinabuhi, dili lang sa akong kinabuhi ug sa atong kinabuhi, kundi sa uban pang mga tao nga dunay kinabuhi nga nagkinahanglag Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, kitang mga matarong para sa dili mga matarong. Kung unsay naa nato, ato ning himuong kabahin o kapartner sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Himo nato ni siyang kaabag, matrabaho, mapanegosyo, nga gipiyal sa Ginoo, hinumduman nato para rasad sa Ginoo. Ug mao ni ato ang atubangon, mo ni atong makit-an unya sa panahon nga kita hukman. Kay kung doon na tayo nabuhat, kita gyud sa Dios gantihan. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin kanatong tanan. Kini suon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan nga mga tagalangit. Ang Dios magpanalangin. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad mga pagdaing, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,